Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong hapon, mayong palis alas 2:56 sa palis sa hapon. Ug mga ka-listeners, pasensya kayo kay dugay ta kasumpay aning parto no sa iyampo ko ang kalag mo. Kay gakuan ko sa Pubring Milyonaryo, nag-arrange ba. So naka-upload na duha ka part 1, part 2. Nya medyo labad-labad kung karon mga ka-listeners kay grabe perting inita sa panahon. Gipawong na ako electric fan karon kay para di ma-appeal ni record sa video ba kay maghaguros man no. So grabing inita sa panahon. Samot ka labad sa nya kanang akong tulog sa nga tagkadlawon na no? So labad yus muna nga pasensya kayo tagsa ray ma-upload ako no. Tago-sa-usar ang ma-upload. Di ko madali kay labi lang maka-copyright mga ka-listeners, di gid madali-dali og kuan. Kanang upload maugmaan jud kay utrohon pa mag-edit kung maka-copyright. Sayang mapud kanang tawagan na dili tarong edit ba kay maka-copyright wala kita. Para tong busyong naip mga part ato nga gi-copyright pero sagdi na lang no balag wa kayo kitaon ba at least dili i-block sa taga YouTube no bisag copyright pero okay na lang na siya pero og kuan ma-copyright nga i-block utrohon jud edit no mao na makalangag samot nyang uban mo reklamo sa mga ads no mo reklamo ang uban na mo comment nga tag-as pa kuno ang ads kaysa drama. Sayop gyud ang pag-istorya gyud no. Nga ug ato nang putol-putlon bubuo na to tag 10 minutes samot. Bitin kayo paminaw no. Dia. Usahay ang YouTube magbuot man ang YouTube og butang og ads. No, dikit kayo ang mga ads puting daghana ha. Labi na kay akong drama tag 2 hours ka pin. Nagtanaw na ko sa sa YouTube creator studio. Matinga ako kay ads kay dikit-dikit piti daghana gyud no. Ang YouTube gabuot ba. So ang akong buhaton na para maluag-luag tong ads, ako tong pangkuhaan. Kay dikit ra kayo ang ibutan sa YouTube ba kung siya magbuot ba. Kung ang YouTube magbuot og butag ads, labi na kay tag-as ang oras. Ataka-takaan niya dikit-dikit makita man sila ninyo sa uban no kanang mga ads yung maghilo-hilo ba sa ubos sa video. So kung ang YouTube magbuot dikit-dikit samot ka puno no ads una nga ako ng panghuaan para muluag-luag siya dili tantong mupay pag ads gawas sa pag ads no. So ako na siyang utrohon ug arrange ang mga ads para maluag-luag siya yang uban mo reklamo gihapon no ay bumayo pasagdan na lang YouTube magbutang sa ads kinadaghanan. Samot mo reklamo no. Ay na mo reklamo uban no mga listeners no. Kung di mo ganahan i-skip na ninyo ang ads no. Kung di mo ganahan ba. Kay na mo uban mo comment grabe pud. Di kasabot ba no? Makakuag ads murag ikasuko na gyud nila ng ads ba. Mo sa kay baw nga mao ni nakatabang nga makapadayon ng channel. Kung nay ads, ugay ads. Maundang ta samot dili matiwas ang drama, di mo kapaminaw tiwas. Mo na akong explanation ba katong mga mo reklamo na ads no. Sige mga ka-listeners, magbasa ko sa inyong komento karon no. Kay daghan-daghan nag-comment nga natigom. So kung basahon ni Annalyn Buates no, Annalyn Buates, salamat Lods makalagot jud ni si Busyong. Uy, ara ka taas og garbo hihi amping jud Lods. Nahuman na ang Busyong no. Salamat Annalyn Buates no. So nindot ang ending no pero murag makagool siya ng ending kaya namatay si Buta no. Pero nindot ning dramaha ang Busyong ang dispatcher no. Salamat Annalyn Buates. Nya kinabuhing so good. Thanks idol sa pag-upload, gana kayo maminaw. Thanks sa pag-notify sa kong YT channel. Salamat kinabuhing so good no. Sa imong ganun yung pagpaminaw. Nya si Aldrin Kikoy, thank you very much idol, always jud ko nagsunod sa imong mga drama. Salamat kayo Aldrin Kikoy. Maristil Humawan, okay ra idol dyan og dili ma-upload, avoid na lang serious content, mag-atang na ko sa imong mga upload all. God bless. Salamat Maristil Humawan.
mao lagi lisod mag-Marius content good mo na nga minaut ko sa inyong pagsabot mga ka-listeners no? Kay di lalim Marius content yan mo maundang ta kung naay drama sa ubang channel ato na lang mo paminaw no? Ay na lang mo request nako kay magpariha ay na lisod na respeto ay na lang gyud sa mga uploader no. Salamat Maristel Humawan nya si Annalyn Buates makalipay pud ni si Kennedy oy makawagtang pud og kakapoy makakatawa pud tag kusog. Salamat jud Lods OFW from Saudi. Salamat Annalyn Buates no. Always kang nagpaminaw gyud no. Nya si Binax GF salamat idol no. Salamat pud. Si Grace Balasabas avid fan here in Kuwait. Salamat Lods. Salamat pud nimo fan Grace Balasabas no, sa imong pagpaminaw diya sa Kuwait no. Salamat kayo. Nya si Angelica Birami thanks Lods nice kayong drama. Salamat no naminaw siya sa naugkat ng kasilag. Langga Enrique thank you idol sa last episode no. Salamat po sa pagpaminaw sa busyong ang dispatcher. Nya si Hector Talon mayong adlaw Brad bisag dili ta permi maka-comment nakasubaybay ra ko permi sa imong mga drama amping lang sa atong tanan. God bless us all. Salamat Hector Talon. Kanunay yun si Hector Talon po no. Sukad pa ni sa una. Amorlina Alcala okay ni po listener sa ni nato no. Sukad sa una si Amorlina Alcala. Grabe nakahila ko sa ending oy sir. Bitaw no. Luoy kay si buta no nga ni surrender na girapido kay pus mga pulis no. Grabe ha no. May patawad. Uy kay ending sa busyong no. Nya si Annalyn Buates salamat Lods ang ganda ng ending grabing luha jud ang nagdagayday sa akong mga mata oy. Nakabakho jud ko kalit napakanindot ang ending. Mao gid. Salamat Annalyn Buates no. Nya si Life Journey si Ma'am Life Journey shout out Ma'am Life Journey no. Salamat kiniabot naging maghatag ma'am no. Ang imuhang gihatag nga kuan solar power bank no madala-dala ni siya og sigasa mo lakaw no kung mangahoy sigasa lakaw no sig mag-jogging madala-dala ni kay init ang adlaw ma-charge man sa solar power bank mga ka-listeners ba. So salamat kayo ani Ma'am Life Journey si maghihatag no napay flashlight no charger og cellphone paduy kumpas sa likod no. So salamat kayo dako ani Ma'am Life Journey ug ang Ginoo rin magbalos ni Ma'am no. Salamat kayo. Ug ang comment ni Ma'am thank you ani nice story Kent God bless you always. Salamat po kayo nimo Ma'am Life Journey ug ang Ginoo manalangin sa dimo kanunay. Salamat kayo sa pagkamanghihatagon mo no. Nya si Aldrin Kikoy idol thank you very much sa pag-upload sa katapusang sumpay sa busyong ang dispatcher. Super nice jud kayo katats ug makahilag jud ka sa kanindot. Salamat kayo Aldrin Kikoy no. Tinuod yun no makatats kay ginding no. Nya magbasa sa tas ubang comment ani. Always sa mga kalusin sa akin. Ito sa subayo ni si Kuan Angelica Birami luuya sa Negrita oy nindot kayo ang drama. So naminaw siya sa naugkat niya kasilag no. Anya si asa man to user na nakabutang ano letter L idol pa-request sa drama Maria Clara idol gwapo tong drama ha idol salamat. Wala kita nang drama ha no tagtaod naman ang drama letter L no ang profile wala jud ko nang drama gi balibad na jud kay wala ko nang drama no. Sinsya kayo. Nya si Maricel Arawiran salamat idol nice kayo ang drama. Salamat po Maricel Alawiran no? Ang sani Maricela bebasa Maricel Alawiran Maricela Alawiran mogid salamat kayo. At Atichi Vlog
Kuya Jan, always yun ko naminaw sa imong mga upload pero dili kayo ko mag-comment kay ako ara ginasulod sa bulsa akong CP taas atas naka-headset ko maura ni ako kalingawan imong mga upload tas makawala jud sa kalaay kuya. Pero kuya pwede mangayo sa imong FB account or pages page nimo kay naa ko'y pangutana nimo about sa pag-edit kuya. Salamat kayo. So ikuan lang i-PM lang sa kuang Jan Kent Anuta no. Altichi Vlog, salamat kayo sa imuhang pagpaminaw sa mga drama. Chaisi Morales, good evening. Thanks from Abu Dhabi. Salamat. Chaisi Morales no sa Abu Dhabi. Salamat sa kanunay pagpaminaw. Si Ma'am Jisuli. Thank you kayo Sir Jan. Hulat lang mi sa imong ipuli ini. Amping sir, God bless you always. Salamat Ma'am Life Journey. Ma'am Life Journey, Ma'am Jisuli dai. Ma'am Jisuli, salamat kay Ma'am Jisuli no sa imuhang kanunay pagpaminaw. Nya nasugdan na to ang pulis sa aning busyo no katong iyampo ko ang kalag mo. So karon part 2 na ta sa iyampo ko ang kalag mo nga drama no. So nadugay-dugay tag sumpay kay gakuan ko sa pobreng milyonaryo no. So paminawan niyo ang pobreng milyonaryo mga listeners ko sa ako ang main channel no. Dito lang ako gibutang para ma-update ba kay wanam tumatagad gud. So dito lang mo paminaw atong pobreng milyonaryo. Salamat kayo Ma'am Jisuli no. Parto na ta karon sa iampo ko ang kalag mo. No, nindot ni drama kay action pod. Mamaora po ni sa kuan. Sa Rakisa no kay babae ang bida. Nya si Romil Abeliana, idol pa-upload Balintawak Jack, salamat. Murag daghan na gyud nag-comment ning Balintawak Jack kuno ba. So wala ana mga ka-listeners. Naa man gani pero katapusang sumpay ra. Bitin kayo mo upload ta dito katapusang sumpay no. So kulang ako ang record mo gud kay trabaho pa ko na sa una. Trabaho pa ko na nga time anang dramahan no. So ang na-record nako ang katapusang sumpay ra. Pa-shout out tagiro. Nya si Ivan Chu, salamat sa pag-upload boss Jan. Padayon sa unboxing radio. Sige. Kapag gino ko ma-edit og tarong no ang katong party sa pag-unboxing sa dia pag-testing no, apa na ko ma-edit ang video. Ako lang gi sample-sample itong mga gipakita no. Pon malugar ag edit. Pakita kanan. Salamat Ivan Chu sa imong komento no. Si Michael Arisa Mikael Arisa, salamat sir, nindot kayo ang drama. Si Lucy Lover ni sir, ako ni usa ang account putol-putol na ako, paminaw na ko sir, kaya mao ni ako channel account maghimo na pud ko og content pero maminaw gyapon kanimo sir, God bless. Si ikaw dito si Lucy Lover no. So salamat kayo no. So naday po kay kuan channel nga kuan no na kay mga content sad no. So wapa ko kabisita no ha. Basig makalugar ako puhon. Busy pa pud ko, wapa ko kalugar og bisita no sa kuan ba sa inyo mga channel ba. No. Makabisita ko sa Actually Wong's TV no kang Runman no. Kanagsa sa iko busy. Salamat Mikael Arisa. Nya si Judy Laurio. Judy Laurio. Daghan man kag yaw-yaw grabe gini reklamo. Reklamo gid siya no. So pasensya kayo gid kay na may mga comment gid nga atong basahon para di masayang ba. Muni sila mga solid nga listener no. Kining sige comment nya ato lang tagaag pagtagad babasahon. So kini imuhang comment na apila po nitong tagad no, daghan man kag yaw-yaw so pasensya kayo no kay Judy Laurio, pasensya kayo no kung di ka ganahan, i-forward lang sa drama kay kuan man di man po kapugsan kung tanaw ka sa kuan mga istorya kay uwa kay comment no, di na kinahanglan nga mo tanaw ka sa kuang vlog. Doon na kay comment, maatong mapila itong basa, di, okay siya. Wala. Forward sa drama dito, no? Okay. Si Wing Orasyon, salamat sa sumpay, Lods.
sad lang kay dili happy ending si Busyong kay namatay man si Buta. Salamat Lord ug amping kanunay. Salamat uwing orasyon. Mana kayong iro mga kalisteners kasi pag pa-shout out na. Nya si Bilmar G Kanyete, salamat Lord sa amping perme. Salamat po Bilmar G Kanyete. Pa-upload sa Roku ang tawong bato idol. Pasensya kayo Bilmar G Kanyete kay wala gyud ko ana maka-record kay nakapaminaw ko ang drama sa una. Wala gyud tay kopya. Matay kopya ng drama ha. Nakapaminaw ko na si Randy Padayo susunod nagdala ng drama sa una si Roku ang tawong bato no. Pero sa akin man pa may uso live streaming, may uso cellphone. So wala gid. Giro kasi nagpa-shout out, matay mahimo. Ay nagtagdan niyo shout out. So welcome Bisaya Channel, thank you po idol. Ang isa pa yan, welcome Bisaya Channel. Salamat sa kanang pagpaminaw. Salamat welcome Bisaya Channel no. Duha na yung comment, thank you pa idol no? Salamat. Si Noel Urbano, salamat kayo sa manindot nga drama idol, lingaw kayo ug makahilak pud ta apil. Salamat sa shout out kanunay, God bless you idol. Salamat Noel Urbano no? Sa imong kanunay pagsunod ug paminaw no? Salamat kayo Noel Urbano. Maristel Humawan, wow kanina pud among sundan dol, daghan kay salamat dol, namatay man si Buta sa ending. Uy, abi na ko happy family si Busyong. Watay mahimo no kay pagbuot sa direktor no. Patay si Buta. Sayang kay no, happy ending na unta. Roger Villegas, thank you boss. Salamat. Shout out ni mo Roger Villegas no. Lee Marie, dol gabiha ikaw na gyud kanunay kung naminaw amping God bless you always. Salamat kayo. Lima rin no? Sa imong pagpaminaw sa iampo ko ang kalag mo no? Sa part 1 no? Karon part 2 na ta. Nya si Gmark Solis, dol palihog katong ang kalag Nicolas kay ninduto. Salamat imong tigpaminaw GM. Sir Charlene Pakana sir, pa shout out sa next video from Kuwait. Salamat jud kayo sa upload nga drama sir. Always good me kapasalamat sa Ginoo tungod sa maayong panlawas para makahimo jud sa tanang gimbuhaton. Tinuod na. Salamat kay Charlene Pakana ha. Wildflower, si Wildflower. Good evening idol. Ang drama nga hangtod kanus ang gibidahan Ma'am Priscilla Raganas na-upload basad ug lain. Kung wala pa idol, please upload kay nindot sad kaayo tong drama. Thank you so much and God bless. Na-upload naman sa una sa DWHP good mismo. Sila mismo ang ni-upload na ba pero gi-delete man nila ang ilahang channel. So wala ko'y kopya po na no kay sa una wala po ko katagad ba. Muna nga may ko pasensya kay wala ko ika-upload aning dramahan no. So si DJ Andre ray makakuha na ni kay maayo kito si DJ Andre sa mga drama nga sinulat ni Permen Corrientes Gomez no. Ditong DJ i-try lang ninyo si DJ Andre mga ka-listeners no, o basig makahatag siya sa inyong request ba kay halos mga upload niya sa una mga kang Permen Corrientes Gomez manindot kaya na siya mo upload no. So basin maka-request mo niya ba i-try lang ninyo mga ka-listeners kay wala makuha na i-kopya good aning hangtod asa hangtod ka na sa salamat Wildflower no, pasensya kayo. Mary Ann Rostria, yehey, naanap po bagong drama. Salamat kayo sa walay puas nga pag-upload. Salamat po kayo, Ma'am Mary Ann Rostria, no, sa imong walay puas nga pagpaminaw, no. Ano yung pagsunod, salamat. Annalyn Buates, load things sa new upload, God bless. Salamat, Annalyn Buates, no. Guway sa payan, no. Salamat kayo sa imong pagpaminaw. Animation, wow, part 1 pa lang, nindot na. Thanks sa pag-upload, salamat, Animation. Nindot bitan ng drama, ha. O pala na ko kay ma-edit kay tanggalon pang copyright ba kay na may mga copyright so i-edit pag i-review pa na ako ang pobreng milyonaryo pa akong na una no upload no part 1 part 2 gamay-gamay ra copyright nya. Angie Divina Gracia, thank you sa pag-upload
ug new drama Lods amping kanunay sa health Lods and God bless. Salamat Angie Divina Gracia no, ikaw sa amping kanunay ug God bless no. Yeah. Kuan, salamat kayo sa imuhang paghatag og pangload no. Salamat kayo Angie Divina Gracia. Nya si Elizabeth Panuncial, wow bag-o na pod naa na pod kuy atangan na drama. Hihihi. Salamat idol sa kanunay na pag-upload og mga drama. Sa mga drama. God bless us og more power idol. Salamat Elizabeth Panuncial. Taas-taas yung putag intro ani, nanapoy mo reklamo ni kay taas-taas og intro. Si Ma'am Gisuli, wow bag-ong drama na sad. Salamat kayo sir, always pag-amping sa imong health and God bless. Salamat kayo Ma'am Gisuli no. Imong kanunay nga pagsunod og paminaw sa imong pagsabot no. Kinanan sad mag-amping sa health no. Kay may maglabay ding ulo kay makadlawunan kanunay edit ba nya nig-upload maka-copyright bitaw yan na. Mo dinhi usas makalabad sa ulo makalasunod kining kadakadlawon na makatuog ba. Mailhan sa kung naon karon no, labad-labad. Labad-labad tanawon eh. Init ang panahon, ya labad pag ulo kay putol-putol ang tulog ba yan. Laban lang gyapon no. Salamat Ma'am Gisuli no sa imong pagsabot no. Sa imong kuan. Ano na yung pagsunod ng paminaw. Salamat Ma'am Gisuli no. Sa imong pagtabang no. Salamat kayo. Danila Gonzaga, Sir Jan, daghang salamat sa pag-upload na lang ning Sir Jan, daghang salamat sa pag-upload ning laing nindot og action drama nga sibo jud sa panghitabo karong panahona. More power and God bless. Salamat Danila Gonzaga no. Og putlon sila nako nito ang pagbasa sa inyong comment no kay niabot ng 20 minutes no. So ang uban di kauyon yun no kay wa man po sila mo comment no. So murag di sila ganahan maminaw sa to ang istorya. So, wala kong pabalik-balik kong istorya nga forward dito sa drama, no? Katong mga walay komento, no? Kay karon dili mo magsigig reklamo nga dikan tagyaw-yaw, no? So, mo to mga kalusunos, paminawan niyo ang part 2 sa Iampo Ko ang Kalag Mo. Niya ang sumpay sa atong sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalag mo. O bitaw mihapit ko dre. Kinakabantay ko sa sakyanan ni Daddy. Kining dong. Kuan ba kining kaning Kinahanglan sultihan pag kunin mo. Kinibaw ko. Unsa rin yung gianian din eh. Sir Dong Philip. Ay kabala ka. Laki ko bros. Sabot ko. Ngitagbatan unas Daddy. Oh, maugid dong. Pasag din na siya. Iyam ng kalipay. Ug si The Princess asa na, ha? Nakauli na, pero hapit pa disgrasya. Ano naman? Nakasugat ugway tugpa. Pero mutuo kag sa dili. May kaisog si Princess. Ha? Unsay buto pasabot dong niyo rito? Gitiunan siya kutsilyo sa adik na dako. Nga nikakos niya. Pero yano ra kay niyang nailog ang kutsilyo. Gijudo pag niya ang lalaki. Gipatiran. Kuya Panggot. Usa? Nasa ato pa? Makamao manalipod sa iyang kaugalingon? Makamao. O mihamag ang mga kauban, mo nang ako na siya ni Atiman. Ikaw na gud. Resulta? Paong ilang pananaw. Kan. Believe na kayo to Princess? Saludo siya na ako. Kana, basta manguyab ka niya. Tanaw na ko. Tugnaw pa'y manikop lagi. Oh, bros. Kabalibad kang babae ni mo. Gwapo, ha? Gwapo. Kwartahan. Unya, kamao pa yun sa self-defense. Salig yung babae ni mo, anak. Musugot ka si Princess na ko. Kaya nga no, nagduha-duha ka. Hinoon. Wa ko man sa'y babaeng nikabalibad na ko, bros. Unsa? Gikasugat mo na ang anak ni Don Mateo. Kinsay pagan? Philip, nana.
Og siya pagid ang nag-guide nako, nana, dito sa ilang barangay. Gisuroy ko dito niya sa kadaghang mga mangga ug sa mga saging nga mga dagko usab kaayo. Og unya, unsay gusto nimong sudlan nga negosyo sa maong dapit? Simple lang, nana. Para sa kababayenan, silbing livelihood project. Panaglit unsa nga livelihood? Dressmaking. Unsay tinud-anay mong tumong ani princess? Ha? Unsay plano nimo? Pasiunang lakang para sa kamalinawon sa kalag sa akong mga mahal sa kinabuhi. Princess Usbon ko. Dili masayon ang maong gibuhaton. Pinaagi kanimo, nana. Magmalampuson ko sa paglumpag sa malig-ong bantayog sa mga sungayan. Sa dihag imong gikaabot ka ng Philip, unsay imong obserbasyon kaniya? Hambugero, pero refined. Unsay buot mong ipasabot? Paminaw, nana. Ingon ani ang nahitabo. Mao ba, princess? Hapit ko madiskrasya sa motor, nana. Sa dihang nibabag siya kalit, kinainsulto nga akong gi-overtaken. Pero sa dihang nagkaila-ila, mi, kalit lang nga nausab ang iyang kinaiya. Nakikila-ila, og unya, sa dihang nahibaw siya nga moadto ko sa barangay Manggahan, siya pa ang nigiyan ako. Kay matud pa, halos ang tanang dapit sa barangay Kamanggahan, sila ang tag-iya sa daghang mga mangga ug mga kasagingan. Princess, Hangtod nga, iya kong gisuroy sa maong dapit. Og nagpasidaan ko niya nga posibleng moabli kong negosyo sa maong dapit. nan? Andam siyang mutabang, nana. Oh, O gani, ang iyang amahan nga si Don Mateo, gusto nang makikita nako. mao ba? Mao ka na, nana. O gusto ko nga sudlan ang maong dapit, nana. Sa akong nakita dito, murag naa na ang tanan. Unsay nakita mo? Nagkadaiyang mga bar, nagkadaiyang mga balay pasugalan. Og doon na pa'y mga dapit nga, doon ay mga kababayenan nga nagbaligya sa ilang dungog. Oh, O, nana, tungod kay tuay daghang trabahante dito. Trabahante sa Manggahan, mga trabahante sa kasagingan, o mga trabahante sa minahan. oh. Pagkadaghan day sa mga resources sa maong barangay. O, nana, Hinungdan nga daghan gyud ang mga kukhan nga gustong mo angkon sa maong dapit. og hinaya na kog kuha ang ilang mga mahait nga kuko, nana. Aron sila nasad ang mahimong inutil ug makamatngon sa ilang mga binuhatan. Mahimo mo ka, princess? Daghang gingharian nga nalumpag tungod sa usa ka babay. Og daghang malik-ong lalaki nga nalumpag og nabuntog tungod ra usab sa usa ka babay. Naay ginaingon na nga, for every man's success, there is always woman behind. But for every man's failure, there is another woman behind. Princess? Unsay buot po gipasabot ni ana, princess? Kung gikinahanglan nga ang akong kaanyag akong gamito, nana, pes, gamito na ako. Kaya mo? Depende sa pagdana na. Timan princess. Bililhon ang kadungkanan sa usa ka babae. Hinungdan man gani nga nagtuon ka. Unsaon pagpanalipod ang imong kaugalingon aron dili ka mahitumpawak sa kadautan. Sama sa nahitabo ka nako. Nakasabot ko, nana. Pero linghod pa ang imong kahibaw. Nana, Unsay nakita nimong abilidad sa anak ni Don Mateo? makamao siya, nana, sa self-defense.
Kuwang pang imong kasinatian. Ug nagkinahanglan kini ug igong kahanas. Tabangi ko, Nana. Oh, may nanawag. Si Philip. Si Philip ang anak nila ni Don Mateo ug Doña Maura. Mao ba? Oh. Hello, Philip? Nanawag ka? Nangumusta lang ko di mo. Kung okay ka na ba? Nauli ka na ba? Yes, Philip. Nauli na ko. Ay, salamat. Wa ka na angay pang kabalakan. Safety na ko. Og, salamat sa imong concern. Ambing ka nun ay, Princess. Di ko gusto nga doon ay daw tang may tabo ni mo. Salamat kaayo, Philip. Dili na ko kalimtan ang imong kaayo. Nahibaw ka ba? Sukat na nagkita. Kanunay na kong magunahon na ni mo. Oh, really? Amazing, Philip. Tinuod ka na, Princess. Salamat, Philip. Og, dili ko magbinaot. Usulti ko sa tinuod kong gibati. I like you. And I love you. Oh, Philip. Sorry. Pero wala ko magkapag-us kong gibati. O ikinahanglan nga masayod ka. Kitingali unyag. Maunahan ko sa lain. Nakalitan ka lang, Philip. No, ni prank ka lang ko. Di ko gustong mutagog unsiya akong bation. Pila nakakaliwat ni Eva ang imong gisultihan ni Ana? You're the first woman. Oh, really? Yes, Princess. Salamat kung mauna. Pero, sutaa una ang sapa, Philip. Sa dili ka pa mo ambak. Kay tingalig, sa ilawom ni ini, dunay dakong tunok nga makasamad nimo. Oh, Princess. Sutaa una. Ayaw dayon paghukom. Kay usahay, ang dinali ang hukom, atong pagabasulan. Dili na ko basulan, Princess. Basta nasayod ka. Nga in love ko nimo, okay? Salamat, Philip. Di pa ko mangayo sa imong tubag karon. Tigaan ka sa hustoy kayon. Basta ang importante, nga nahibaw ka sa kong feelings nimo. Usbon ko. Salamat, Philip. Bye. Bye. Ang importante nga nahibaw siya, nga mahal ko siya. Ug ako ka, Princess. Ako ka. Nahimuot ka, Princess. Yes, Nana. Tungod kay nanawag si Philip. O gunya, di padayag siya sa iyang gugma diri nako. Pinaagi sa cellphone? Moderno na karon ang panahon, Nana. Daghan na kaayong paagi. Through text, through messenger, or pinaagi sa tawag. Gihimo ka na sa tao tungod kay dako ang iyang pagsalig sa iyang kaugalingon. Para nako, Nana. Lisod nga balibaran si Philip. Kung mailhan og makita mo siya. O nga nung lisod balibaran. Ambungan siya, Nana. Sakto sa panglawas. Sakto sa barog. Og anak og sapian. Mao ba? Kana kun wa ka makaila nila sa hingpit. Pero kung ikaw makaila nila sa hingpit, hugaw pa sila sa basura. Princess, dili ka buabot ang higayon nga makabig ang imong kasing-kasing kaniya. Depende, Nana. Princess, Kasuportahan ba ko nimo sa akong proyekto, Nana? pilay gikinahanglan mo. Nagkinahanglan kong mga makina sa akong tailoring. Pila ka buok. So taon ko una kung pila ang interesado. O himuon dayon ako ang training. Mao pa. Apil na ang paghimo og rug making, Nana. Mahimo ka ng epektibo sa maong dapit? Nagtuo ko nga epektibo ka na, Nana. Okay. Suportahan ko ikaw. Monay, ilabtik ka pa, di. Dili magpaabot og laing adlaw. Sulti na yun sa matuod. Oh, bros. Ditong kabalibad nimo. Honest pa ako. Ilabi na kay nakakita sa imong abilidad. Pero, wa na ko apura, ha?
Yatagan ko si Kiki. Basta importante, nahibaw na siya. Okay. Okay kayo. Sir Don Philip. Dadi ni mo ay ligawas na. Di ka niya nagpamasahe. Naway. O sala siya yung vitamina. Hinungdan yung nagpabiling ligon si Daddy Mateo. May. Nakakita na siya na to. Iho, kaganina ka na ba? Tao-tao na, Daddy. Ayaw pagsaba kang mami ni mo nga ani ako diri dapita. Okay lang, Dad. Lucky ko. Good. Good. Maisan. Oy, katong giingon nimo, kinsa ka nito? Si Princess Guzman. Pagkadali na akong malino. Mudayon ba siya sa paghimong negosyo sa itong barangay? Mudayon siya, Daddy. O tabangan ko siya. Oh, good. Oh. Kaniyot, si mami ni mo. Hello, hello, Maura. Nanawag ka. Yes, Mateo, nanawag ko nimo. Aron magpahibaw nimo nga wa ko karon sa bay. Oh, unsa ka? Sa ka man, misimba ka ba? Wa ka sa sugalan? Wa, tungod kay gipamaolan ko. Unya, asa ka man? Nagpamassage. Unsa? Sige ka po'y kayo ko, Mateo, nung dan nga nagpamasahe ko. Oh, God, last, nahuwasan ako. Maura, pagtarong ha? Pagtarong. Tinudan na iba nga nagpamasahe ka? Diin ka nagpamasahe, kinsay nagmasahe, kinsa. Dili na kinahalang mahibaw ka, Mateo. Sige na, Mateo, kay mapahuay unag ko kay Lami, kay ikato. Maura, ayaw yung pagbinuang, ayaw yun. Kay tingalig mapatay ko ikaw, ha? Ayaw paghilas-hilas, Mateo. Tuwag kay nahibaw ko. Unsa-usab ang imong binuhatan. Bye, Mateo. Hello, Maura. Yes, shit. Daddy, doon siya ka? Ang imong inahan nga hanggaw na nawag nagpahibaw nga nagpamasahe kuno siya. Mo ba? Sa ato pa, sir. Sa ato pa. Kamuusap si Ma'am Maura. Hilom, Bruce! Hilom! Pero, tinanong ang pagpamasahe ni Mami, Daddy. Unsay tinarong. Ha? Ugaw ka lagunaw na. Tuod kay mo na yung binuhatan, Daddy. Philip, my son. Nanawag din mo si Mami. Nagpasabot nga tinarong ang iyang gibuhat. Naglagot kong nagunaw na. Naglagot ko. Daddy, kalma lang. Unsa ka ba? Buisit. Relax lang, Dad. Og daw day. Unsay pangandam ni mo, Dad, para sa birthday ni Mami? Ha? Birthday? Ni Maura? Yes, Mami. Birthday ni Mami, next Sunday. Yeah. Gusto to. Iyang birthday. Gusto ka ba nga malingaw si Mami? Galagot ko. Ikaw na ibaybawa ng mong plano. Ha? Ikaw na. Tungod kay naglagot kung nagraw karon sa iyang gibuhat nga nagpamasahe siya. Kinsa kay nagmasahe? Okay. Ako na yung magplano, Dad. Magbalipayon si Mami sa atong pagkabuhaton. Magsabot yata. Bros? Okay. Pero, nagkinahanglan kinig premyo, Daddy. Ayaw ka ba ka? Ako'y bahala sa premium bisag naglagot ko kung kinsa nagmasahe. Ako'y finance sa inyong pagkabuhaton bisag naglagot ko kung kinsa nagmasahe. Yes, Daddy. May. Lumba sa dagan. Lumba sa dagan? Simple naman Lumba sa dagan? Ano simple, oy. Pero, dili sa mga lalaki. Sa usam day? Sa mga babae. Mga babae? Woo! Klaro kaya na. Mga babae nga mag-short. Lumbag dagan. Paingon si babaw nga bahin. Dito sa bukid. Ito kinsay makalahutay. Paingon sa bukid? Woo! Asa kutob? Gikan diri sa ubos. Adto magdaog sa Sitio Lumoy.
Dito sa kinabungturan? Yes! Ito. Malingaw mong mami, ana. Tungod kay hilig na kayo sa sugal. Ha? Ayaw nga kauban, sugal na. Basin doon ay representante, ha? Doon ay representative ang mga kaberks ni mami ni mo. Nindot sa nang una. Nindot mo lang ako nagunigod. O kung niya mag-short ang mga babae, magtiniil pa. O, unsa? Oh, unsa ang imong plano, iho? Mami, doon na magyug kay mga kaberks sa imong suga. Papakita sila mga tao nga mo'y papilon ako sa lumbas sa dagan. Karong sunod gi Domingo. Sunod Domingo? Oh, ako ka na birthday, iho. Yes, mami. O gusto kini sa highlight sa imong birthday. Marathon sa mga babae. O inangin mo mga kaberks sa sugal. Magpapel sila og ilang tao aron mo'y inyong sugalan. Okay. Approve, iho. May problema, Maura. Ako'y muangkol sa premyo. Oh, okay, Mateo. So, pila ang imong ipremyo? Sa proposal nga gihimo ni Philip ang 100,000 ang champion, 50,000 ang second, 30,000 ang third prize. Ug may consolation nga tag 5,000 ang matag usa katong mga pildero. Muhatag ko niya na bisag naglagot ko kinsay nagmasahe nimo. Ay, siging balik. Katong ipanghisgutan nimo mga figures, padak ipagkato, Mateo. Padak ipa. Palakan. Oh, himo ang 300,000. Champion 300. Yes? 200,000 o 100,000. Ana? Sa to pa 3 to 1. 300,000 ang champion. 200 300,000 ang second. 200. O 100,000 ang third. Oh, abi pa lang, Mateo, poor. Ha, di ba? O tag 10,000 para sa consolation. Oh, ngagho ka man. Approve, Maura. Anong murag kontra gusto ka man? Pero Ah. dili ka na magpamasahe, ha? Onsa? Ayaw gyud ko palaguta, Maura. Ayaw gyud, ayaw gyud. Naong biyas hinampak. Ibaw ko, Mateo. Wa ka mag-uol, ana. Tungod kay pirmi sa kang nagpamasahe. Lahi. Naunsa ka man ang ipangkumot lahi. Mao ba? Wa ko diha sa pagkahitabo, Mateo. Wa ko masahid kung unsa pa gikumot. Basta maglagot. Oh. Naglagot ko. Pero muwata ko premyo, ha? Ako ay angkos premyo, ha? Pero di ko gustong magpamasahe ka. Kasabot. Yaga, naglagot ko. Hanggas naong animal. Ha? Dili ko bugo, Mateo. Philip, iho. Oh, doon na ko'y participants ang musalmot. Good, mami. Naibaw na sila sa mechanics, di ba? Ay, yes, iho. Kaysa invitation, ha, na naman dito ang paagi. Ha, di ba? Mag-short ang mga babae, magtiniil ug budagan. 800 meters gikan sa ubos paingon sa ibabaw. Good. Oh, aligre. Tinuod ba, mami, nga gipadakan ni Daddy ang premyo? Ay, yes, iho. 300,000, 200,000 o 100,000. 10,000 sa consolation. Good. Unya. Di mo imbitahon si Day Princess? Ayaw kay nagpahinumdum ka. Oh, Sige, imbitahon ko siya. okay. Pero, nabalaka ko. Ngaon siya? Makita siya ni daddy mo. Way kaso kung makita siya ni Daddy. Basta kay imbitahon ako siya. May nanawag ka di mo, princess. Si Philip, Nana. Hello, Philip? Hello, Princess. Dapiton ikaw next Sunday sa pagtambong sa birthday sa kong mami. Oh, birthday? Oo. O pasaksihon ikaw. Doon ay maraton sa babae. Lumba sa dagan. Oh, wow! Lumba sa dagan. Yes. Exclusive. Mga babae lang. Unsay criteria? Criteria, 18 years old to
30 years old. Mag-short o magtiniil. Pilay prizes? 300,000 sa champion, 200,000 sa second, o 100,000 sa third prize. O consolation prize nga 10,000 kada usa. Wow, nice. Moapil ko sa lumba, Philip. Ha? Paapilon ba ko nimo? Ayaw maghinay! Kinahanglan na magkakusot ang imong dagan ilabi na kung hapit ka na moabot sa finish line! Pero ayaw maglaon nga ikaw mo daog! Nana! Tungod kay magkuha na sila ang mga pag-iitag runner. Ayaw pagtuong nga mudaog ka! Pero maning kamot lang ko, Nana. Kada, mao'y gusto na kong mabati ko mo, princess. Nga ikaw maning kamot. Pero, Nana, sultihan talang ka. Kung musalmot man ko sa kabangga, kung contest, akong strong determination ang akong focus nga mudaog ko. Pero butang iglo na sa mundog ka ng kapildihan. Kay sakit kung ikaw magpakyas, princess. Maningkamot lang ko, Nana. Pero nakita na ako ang imong paningkamot. Diha ka na, Nana. Mubalik pa kog tungas paingon sa bukid. Dayon mulugsong kog balik. Padayon, princess. Pero kadiyot, kaya mo pa ba? Init na kaayo. Hapit na mag-alas 8 sa buntag. Labing maayo nga musanting ang kainit sa kong pagpraktis, Nana. Aron makalahutay ko. Kay kung mag-anad ko sa bugnaw nga oras, maluya ko, iligabot sa kainit. Princess. Diha ka na, Nana. Mami, iwan mo ko na kong gipatawag. Yes, iho. Tuhod kay daghan ang mihangyo kanako sa akong mga kumari. Sa akong mga ka-berks ba? Unsa man ta ka na, Mami? Ayaw na lang ka nang magtiniil. Ha? Oh, ayaw na lang ka nang magtiniil tungod kay mahugta nga abuso ka na sa kababayan. Ha? Oh, di ba yung lalim nang magtiniil ka, ha? Kay laliman ka. Mudagan kang magtiniil. Oh, init kayong karsada. Init kayong asfalto. Init kayong mga bato. Bait kayo na. Mapaso in town ang mga tiil sa mga runners. So, inay nga malingaw ta. Mag-uol na hinuon ta. Tuhod kay ang mga runners, magpatambal naman noon sa ilang mga lapalapa nga napaslot. Nangapaso. Dili ba? Oh. May punto ka, Mami. Maunang ayaw na lang nang magtiniil. Hinoon mo sugyot ko. O sa man ka na, Mami? May isugyot ko, pero tayo asa man magsugod ang lumba. Sa ubos nga bahay, Mami, paingon dito sa kinatumyan sa sitio Lumboy. Mao ba? Okay. Magtuyok man day diha ang kasada, no? Sa man kaya ka nagduha ka raon? Sa man may gusto ni mo, Mami? Yes, iho. Kay anha makita diha kinsa ang dunay saktong lahutay. Okay, muna itong bahato, Mami. Duha ka round. Kay layo ba ang paingon sa ibabaw nga bahin, Mami? Ugon niya, doon na rough road nga ilang agyan. O gusto ko nga ang finishing line adto ibabaw nga bahin. Dito ba? Tungod kay kami dito adto may pwesto. Magtaod tagdag ko mga tents dito. Aron haamo gyud makita ang mga runners. Yes, Mami. Unsa may mga pagpangandam ana iho. May kabalag ka na, Mami. Natay first aid. Natay ambulansya ug naay mga marshal nga mubantay nga magsunod nila. Okay, mas labing maayo iho. O sa man, doon na ba kayo nag-contact nga imong runner, Mami? Doon na iho. Ako, pabinta ka ko. O ang imong mga kauban, Mami? Labaw na silang nanghita og ilang mga kusog kay nga runners. Okay, o doon na sa goy runner, Mami. Ha? Ikaw? Doon na kay runner? Yes, Mami. Ako, amiga. Gusto mo ganing musod og negosyo din itong barangay? Si kinsa ba? Si Princess Guzman. Ha? Muapil? Yes, ma'am. Interesado mo apil. Okay, nahala. Papila. Pero, ayaw lang og apil sa pustahan ay, ha? Kay siguradong pildi ka. Ha? Kaya unsam day paagi sa inyong sugal, Mami? Winner takes it all. Winner takes it all? Tagpilang buta, Mami?
100,000. Oh, ha? Unya pila mo kabuok? Na po kami, iho. So, 1 million. All in all. Moapil ko, mami. Ika-11 ko. Pili? Okay ka na, mami? Oh, yes, iho. No problem. Okay, apil ka, iho. Pero, basi bayag mag-usik-usik ka lang unya si Mohang kwarta. Si mo 100,000, ha? O negosyante man ka na. Unya mo apil og lumbag dagan? Interesado siya, mami. Oh, okay. Pero kining ato, iho, katuwaan lang, ha? Lingaw-lingaw lang gining ato. Og, ako'y mudaog. Ari manggihapon mahipunta ka nako ang imo 100,000. Ug kung ako ang mudaog, ari mo may punta na ko ang imong 100,000, mami. Pero mga pilde ka mo, adto sa kontra ang inyong kwarta. Daddy, Oh, hingano. Mawili ka ng 100,000, Mateo? No, dili man sa ingon yan. Pero kung mamusta mo, kinahanglan nga siguro. Ayaw ko anang way ka siguruan. Kinsa ba ka ng runner nga imong gikuha, Maura? Ang akong gikuha, champion ka na gikan sa Pikas Lungsod. Tao ka na ni Mayor Badang. Mayor Badang. Ang Mayor Badang, kaila ko yan. Nakakita ko. Kusog ka ng mudagan. Iyo. mo ba, Daddy? Kaya kung may baw niya na. Nga lang ka nag-Miss Indira. Oh. Mo ba, Daddy? Yes. Kinsa tong amaw, ha? Di pa ibaw ta ka kaila ko ang bayhana siya si Indira. Indira, Maura. Oh, Indira. Oh, yes. Si Indira. Mo sa iho ay lang patuga, ha? Basig mo apil-apil ka sa pagpusta ay na lang yung patuga. Ayaw lang pag-apil anang winner take all nila kaya siguro pildi ka. Apil ako, Daddy. Para kalingawan lang, God. Para ba sa donate trail? O sige sa may pustaan mo. Si Francis Guzman. Princess Guzman. Katong matuni mo busurog negosyo sa itong barangay. Ha? Yes, Daddy. Mo ba? Hmm. Okay. Sige, mama kahit gusto ni mo para malingaw ka. Okay. Pero, kanang short at kanang murag ang ilang uniforme kanang murag Panty shirt? kanang. Mo na. Yes, Daddy. Mag-panty short sila. Sundon ang health protocols sa mga participants. Of course, Daddy. Okay. Ako'y muhandol sa thermal scanner. Sa? Thermal scanner. Ikaw gyud, Mateo? Ang bayano, nganong ikaw magikuno? Naman tayo kuhaon mga tao. Di ba na kuhaon ka, Philip? Man, kanang atong pagkaimuon atong pagsiguro kay tingali dunay gipanghilang tani ana Maura. Ayaw na lang. Ayaw na lang, Mateo, kay baon ako. Nga naman. Di anak ka nas akong pahak. Ayaw pa kawaw, oy. Ha? Ikaw umuhatag sa premyo niya, ikaw pa'y mangunday dito toslok anang sa ng thermal scanner. Ha? Pagwas temperature. Usa ka, frontliner ka. Maura. Nahibaw ko, Mateo. Nahibaw ko. Nga naman. Di lang temperature ang imong kuhaon, ang imong tanawon, kundili ang ilang dagway, paa og panlawas. Wa ka na sa kung nahuna. Gahugaw lang mo grauna. Sa kabawa ko magunahuna niya na. Imo na hinuon kong gitudluan na mga binuang. Wa, nasa kong Hagbay ra kang nagbinuang, Mateo. Ay, naku mo paglalisan, nabi. Tanaw ka lang, Daddy. Di ka manghilabot, okay? Iho. Usbon ang patakaran? Sa ato pa. Dili magtiniel. Bros. May punto masab si Mami. Kaya tinood, abuso na sa kababayanan. Mapaot ang mga lapalapa o mga paso pa. Gusto sad. Unsa oras sa sugdan ng luba?
Alas 10 buntag. Aha. Alas 10 sa buntag. Okay. Mm. Ato nang ipahibaw sa mga participants. Nanabay lista? Oh, si mami ni mo. Nag-submit ng daan o mga lista. Napo. Gawa sana, wala ba'y laing interesado? Oh, muragway mo sukol sa mga trabahante. Pero, doon ay laing sugyot. Doon ay sugyot, Dong Philip. Ano siya man? Agi pa si una. Doon na say lumba sa mga unano. Mga unano? Unano lagi. Unya? Lumba sa mga unano. Ay, sugot Unya. ra na sugot ra nag premyuhan og 532. Ha? 5,000 nga 3,000, 2,000. Unya, consolation prize. Tag 1,000. Dagan ang mga pila na eh. Sige. So, dili pa ang lumba sa mga babae, mga unano una. Para aligre ba? Sadya kayo. Today, bros. Apil ko sa postaan ay, bros. Ha? Silang mami. Winner take all. Oo ba? Kisa may pustahan mo. Si Princess Guzman, moya kong runner. Unsa? O lagi, si Princess Guzman ang akong pustahan. Patawa mo ka, bros. Stilan. Wa daw to'y alamag sa lumba sa dagan. Uy! Pero interesado siya. Uy, Dong. Maluoy ta ito, Dong. Uy, kahanis ato. Unya, papilan mo lumba sa dagan. No? Sao gusto man niya. Mao nga akong papilon. Ug aron mo dasig sig bayo, pustaan ako siya. May pag-ihatag na nimong ihatag nimo na ako na imong ipusta nga ito niya. Ay napagsupak, bros liha. Basta kayo mo apel si Princess. Ako siyang tawagan. Nga di na magtiniil. Pahuway na! Gusto na! Ang skipping rope nga kung giingon ni mo 30 minutes, ihimo ni mo ko sa kauras. Giganahan lang ko, Nana. Ayaw palabi, princess. Naningkamot lang ko, Nana. Ay, mo cellphone, libagting. Nana, ang nanawag, mao si Philip. Ngano naman sad? Tubagon ko una. Hala, sige, tubaga. Hello? Hello, Princess. Kaibaon talang ka. Nga naa ka na sa official list nga entrante sa mga lumba sa dagan. Salamat kaayo, Philip. And you are my bet. Unsa? Ikaw nga kong manok. Ha? Unsay? Basta ikaw nga kong bet. May pustaray kami ni Mami Maura. Oh, mao ba? Sa imong Mami Maura? Yes. Ayaw, mapildi ka. Bahala na. Basta kay ikaw may akong bet. O doon ikaw saban ha. Di na magtiniil. Pagkagamit na ka mo og running shoes. Nganong nausab man ang ruling? Tuod kay nasuta na mo nga abusos ka bainan kung padaganon ka mo nga magtiniilang. Okay. O pwede, kuhaon ti ka. Ari ka sa mong rest house, daplin sa dakong suba. Unsa? Magkapaway ka po sa hosto. Friday evening, ari mo mga tuog. Don't worry sa pagkaon. Kay naay magkatiman ninyo. Presko nga hangin din eh. Tinawag suba. Running water. Para doon ay saktong pahuway sa dilipang Domingo nga mo ng lupa. Mao ba? Osman, kuhaot ka diha? Huna-hunaon ko una, Philip. Okay. Tawagan niya ka. Aron, kareserbahan ti kag imong kwarto, okay? Wa kay angin kabalakan. Safety ka mo diri sa mong rest house, kamong mga runners. Salamat sa pagpahibaw. Okay, take care. Thank you. Bye. Onsay balita, gikan niya? Naana ko sa listahan sa participants, Nana. Ugon niya. Ako'y iyang bet. Oh, mao pa. Ako ko iyang pustaan. Kontra sa iyang Mami Maura. Klaro ang motibo. Klaro kaayo ang motibo ni anang maong lalaki diha kanimo. Unsay buot ni mo ipasabot, Nana? Lalaki. Nana. Agay kang magbantay. Kay kanang klasiha sa mga tao, di gyud na gusto nga mapakyas.
Nana, Kanang mga anak og dato. Kung unsay gusto, ana, ila gyud ang kuhaon. dili sa tingali sa tanang higayon, Nana. Dili sa tanang higayon, pero mangita da sila og paagi nga maangkon ang ilang gusto. Ambot lang ka, Nana. Pero, mag-abot man ang langit og yuta. Dili tingali ka na mahitabo. Princess. Og, doon na pa sila ang gi-offer, Nana. Unsa man? Gusto niya nga kuhaon ko inig Friday. Og atumi nila ibutang sa ilang rest house. Daplin sa dakong suba. Maayo ko na dito kay bugnaw ang palibot. Presko ang hangin. Og tinaw ang tubig sa suba. Nya? Ikaw? Unsay hukom mo? Kung moadto man ko, Nana, ikuyog ti ka. Makasamok lang ko, Princess. Dili, Nana. Dadun ti ka. Og pasaksihon ti ka sa akong pagsalmot sa maong lumba. Kung maoy imong gusto, ikalipay ko. Usat barumurasa. Nanuktukaog ng mga manok. Alas 4 na sa kadlaw. Mag-init kog tubig aron makahigop kog init nga tubig. Uy, may ininit naman di ayang suot sa termos. Sa'yo di ay nga nag-init si Princess. Uy, may sayo nga nagbagi. Kaablihan ko ang bintana. Si Princess sayong nagbagi. Kumo og patid. Ang iyang nagdilaab na kasilag mo'y nakahatag og dugang kaktugi ni Princess. Nana, nagbata ka na di ay. Ang nakahigop na kong init nga tubig. Okay, Nana. Mutungas na ko si Babaw. Ayaw pagkumpiyansa. Sa tanang higayon, Nana. Mag-amping ka. Inigbalik mo, andam na ang pabaho. Salamat, Nana. Amping ka, ha? Arin ako, Nana. Sayo sa buntag na sad siya nga nag-practice sa dagat. O ginig kahapon, mubalik na pud siya. May motor nga nagtungas. Padaplin ko gamay. Kalangin yung lumot, tay! Ay, kabag-abot ito kabaw! Mababot mo, ibundan! Salbahisa. Hoy, batasan. Magpaabot pa sila ko si Babaw. Sige, paabot ako. Kami diha. Ha? Dadon ako ang akong nana. May koyo ka? Akong nana Rosa. Akong dadon. Okay. Labig maayo. Salamat, Philip. Gusto ta ko nga 5 days before, di anak ka diri. Okay na kayo. Friday. Naanak ko diha uban kang nana. Bye, Philip. Unsa na? Sa Biyernes, nana. Mularga ta paingon sa ilang Philip Sandoval. Nganong bihunong ka? Tungod kay muliko tanana, paingon sa barangay Manggahan, nga gipanig-iya nilang Philip Sandoval. Okay. Pwede nga makapalit ko og bino? Nana. Kadiyot lang kaayo. Muhapit na ang tindahan. Okay, nana. Papalit ako og bino, day. Lungnik lang. Uy, inom ka, ya? Dong. Moinom magani ang manok gadi mangihi ako pa. Unsa? Mangayo ka, palitin mo. Buang-buang. Buang-buang nga tigor.
Wa kakailan kinsa ko. Unsa di ay kadong? Akay Leon dire. Kakita ka aning akong dakong patik sa kuntukan. Leon. Kita ka. Leon. Leon di ay ka. Mura ba nag-iring dong? Usa. Hanggaw kang tiguanga ka. Day, di arang akong bayad, day, oh. Ambil ng kwarta. Di man ni imo. Habuang yun ka. Kisa ka. Wow. Guwapa. May konit na ako. Ayaw patuli ang tiguang. Nana, dali na. Dali, unay, dali. Dali. Napaya ka ako. Napaya ka ikaw. Simot-lubot ako dong. Pag tinarong na do, pag-usap na sa kinabuhi mo, okay ba, ha? Tana, princess. Dali na, Nana. Sakit siya ko, papangit. May bu sa patid at otigwang. Sukam ako. Kakita ka noon og enkwentro, Nana. Tungod sa pagpalit ni Mugbino. Nagtinarong man ta. Wa man ta magbinuang. Sila mo'y nagbinuang nato. Hinoon. Malipay ka na nga kuhaon imong kwarta. Maayo gani kay nagunitan ako siya. Musok magdarbaw tato siya ni mo, Nana. Maayo gani kinapugnan ako. Ay, di sad siya ka siguro. Basin di ay makalihay ko. Iyon na. Mura man og dunay checkpoint, Nana. Muhunong ta. Oo, hunong good. Hunong. Asa mo paingon? Sa Barangay Manggahan. Sa ito yun ninyo. Usa ko sa participant sa lumba sa dagan karong Domingo. Participant. Kasi nagdapit ninyo? Inyong mga invitation card na ba invitation card? Wala ba ko idang invitation card? No invitation card, no entry. Mao ba? Ay. Sige. Tawagan na lang ako si Philip. Kinsang Philip? Philip Sandoval. Nga maoy nang ngunay og dapit na ko nga paintrahon ko. Unsa? Si Senyorito Philip? Welcome. Dali mo. Mao ba? Naghimo lang mi og checkpoint dili aron pag siguro nga Manodres Barangay Manggahan dili mga dawtang tao. Mao ba? Ay ha. Dali, welcome ka mo, welcome. Dali, hatod mo ni Senyorito Philip. Sunod ka muna ako. Salamat kaayo. Okay. Hoy, psst. Hoy, kamo ha? Pandaklon tamo ron. Bantay mo diri ha? Dali mo. Siguro. Dali mo, miss. Manang. Kitsi ito yung ani mo? Princess Guzman. O kining akong kuyog, mao akong Nana Rosa. Nana. Okay. Sunod mo na ako. Kala, lamiago na ng mga prutas ng imong giandam dong Philip. Ako ning giandam ni gabot ilang princess. Mo ba? Mayroon yun nga. Niyan mo siya gipadiritso di research house. Walang dito sa dakong mansyon ninyo. Kaya nga naman eh, boss. Istilan. Aron ba nga matago ni mo ang beauty ni Princess ni Sir Mateo? Balik na sa gana. Di lagi mahitabong manghilabot si Daddy sa butang nga ako'y manag-iya. Hinoon? Ngayon, ginmong parisan dong. Ngayon kayo dong. Gwapo o gwapa? Ano siya to? Gwapo ka? Ay, nagbalik-balik ka, bros. Gwapo. Di pula na kong paminaw, na. Yaks! Spiso sa kagambog ng Philip da. Spiso kayo. Di mo na hambugot. Makita man ang kamatuuran. Uy, yun na. Si Kukok na, si Kukok. Nagpaingon din eh. Huwag may nagsunod niya. Siya tuod. Welcome, princess. Thank you, Philip. Kanaog na, Nana.
Hey, mo na ang imong nana? Ah, yes. Siya si Nana Rosa. Bless ko, nana. Uy, kabuutan ni mo dong. Kakaluyan ka sa Diyos. Dali. Bros, ipahimutan ang motorsiklo ni Princess. Kaya hindi mo uwanan, ha? Reglado. Hello, Princess. Hello, Bruce. Hello, Nana Rosa. Hello, Bruce. Tilawi ang giandam na kong snacks para ninyo. Budbod, mangga o sikwate. Uy! Kalamian na, Philip. Nasa mga prutas na ilansunis, rambutan, watermelon o saging. Kadaghan man ana, sir. Ay lang pag-share na ko, nana. Tawagan lang kong pilit. Ay, maikog ta. Magtahod yun ta, sir. Kadako di ani inyong rest house, no, Philip? Yes, Princess. Para ni sa mga guest nga money din eh. O sa kilid nga bahin, doon ay tinawog bugnaw nga tubig sa sapa. O dito sa tumoy nga bahin, doon ay wave pool. Pagkanindot sa inyong kinabuhi, Philip. Dili sama sa uban. Nga biktima sa nag-antos tungod kay biktima sa inostisya. Princess. Kuan bang godong, Philip? Dili ba't ikalimod nga daghan pud karon ang nag-antos sa kawadon, di ba? Tinood ka na, Nana Rosa. Hinungdan na bitaw nga kining ang mga sakop din eh. Huwag yun din mo pasagdi. Giyati man na silang Daddy Mateo o Mami Maura. Ay, pagkabuutan di ay sa imong ginikanan, dong, Philip. Pasalamat na daw ko, Nana. Nga sila ang nahimo na ko mga ginikanan. Nangabot na ba ang ubang mga runners? Kompleto na sila, Princess. Napuos na kabok o ikaunsi ka. Ay, kining iya do, apil-apil lang yun ning iya, adang exercise ba? Kay nahibaw mi nga maglisod yun og daog si Princess, tugod kay wa man ni kasi natian sa pagka-runner. Gusto lang kong malingaw, Philip. Try lang ning ako, good. Ay, kabala ka. Ang importanteng may apil ka. Kay atol kini sa birthday sa kumami Maura. Pero maningkamot lang ko. Ako'y mag-asig ni mo. Nga maningkamot ka. Ako'y #1 fans unya ni mo. Salamat, Philip. O inigagabi, doon ay awarding. Awarding dayon. O may kalingawan usab nga pagahimoon. Dako gyud di ay nga selebrasyon ang mahitabo. Ingon-ingon gyud na, Nana Rosa. Pero unya na ta mag-istorya, oy. Mag-snacks na ta. Okay, tilawin ng lamian nga budbod. Parisan sa mangga nga tamis kayo o espiso kayo nga sikwate. Salamat, Philip. Unsa may plano nimo karong gabi, Mateo? Magagala ko ni Philip tungod kay marag doon na si daghang mga plano para sa kalihukan karong gabi. Ay, unsa man lagi. Ay, si Philip lalagi ang atong agdon. Dari! Pari! Ang Maisan, diin kagikan. Gikan ba ko sa tong rest house, Dari? Di atima na ba ang tanan nga mga runners? Why problema, Dari. Ang uban to pa sa area. Nagsigig practice. Pila silang tanan nga naa karon nga mga runners? 11 sila tanan, Dari. Mi apil ang kailan ni Philip nga ginganlan og Princess Guzman. Gipapil gid nimo iyo. Yes, Dari. May abilidad ba ng babayhana pagka-runner? Kana, Dari, kay ni Apil, may kasarang tigali, Dari. Mao kaya akong bet, Dari. Bet na sad. May apil ko na lang, Mami, silang win article. Pila put up ninyo, pila put up. 100,000 each. Mao ba? Gusto ko nga karong gabi may advance party nga pagay mo na. Friday karon dili ba? Lunes ang birthday ni mami nimo. Yes, Dad. Advance party. Kay ug mas gabi dili maayo nga atong tugawon. Pahuway sila ug mas gabi. Kay magpabaskog man na sila para sa lumba sa dagan inig kadomingo, dili ba? Yes, Daddy. Okay. Bosa, karong gabi, may kalingawan, kaon, inom-inom, o gusto ko nga imong ipresentar ang tanang mga runners karong gabi.
Kung may mong gusto, Daddy, ako ka ng buhaton. Ay, nga no man yun ko no, Mateo. Nga papaso-pasohon pa man yun na ni mo mga runners. Aron sad nga makapili ko kung kinsa akong pustahan. Hinumdum maybe kung ikaw doon na kay mga bisita, nagpustahan na kamo. Kami usab sa akong mga kumpadre. Daghan kayong manambong ha, karong Domingo, ako mga kumpadre. Mutambong sila, ha? Mga sugarol ka na sila, di ba? Dili ka ha ang imong tumong. Mutanaw ka, kinsay nindot sa mga runners. Naanasad ng huna-huna kanimo, Maura. Dili ka na mao, ha? Sa tanaw na ko sa ilang mga dagway, ragyong sa kumingking ni mo, Maura. Hilo, Mateo. Sa dagway lang daan, layo na kaayo. Basta mao ka na buhata karong gabi, iho, magpakiter ta. Mo tambong usab ang ako makumpare. Inom-inom, sayaw-sayaw, just for fun. Okay? Ato na himon dito sa dako na tong sports complex, iho. Yes, Daddy. Hello, Princess. Yes, Philip? Princess, karong gabi, may short program kitang paghahimuon. May salo-salo. Okay. Asa man himuon? Sa dakong sports complex, naidaghang mga bisita. O gusto na mo nga ipresentar ka mo mga runners with your uniforms nga among giandam. Nga mo inyong isulob sa pag-present karong gabi. Mao ba? And your number is number 11. Karong gabi. Okay. Sige, Philip. Di ka ba matanaw sa napit nga din adtuhin mo ng lubat? Nakatultol ko. Ha? Nga nakatultol ka man? Ha? Okay. Okay. Kuyo gati ka. Ayan na lang. Maikog ko. Pero saan pagtultuli mo? Layo ba di ay? Distansya yun. Wala na tumapilog suroy dihang disuroy ka rin sa barangay Manggahan. Dakong mo kayo ng barangaya. Sige, Philip. Kuhaan ko na ang Land Cruiser. Mga ito sakyan. Magmotor lang ko eh. Ayaw. Mag-Land Cruiser lang ta. Mag-Land Cruiser? Nagtuo siya. Ngawa ko makatultol sa dapit na lumbaanan. Mukuyog ka niya? Kuyog na, Nana. No. Kamo na lang. Nana. Usa na sa akong pagsukod ni mo, Princess. Kung unsa ka kalig-on sa imong baruganan. Nana. Basin dali ka ra kaayong pahumukon. Dali rang pahumukon ang imong kasing-kasing sa gipakita sa usa ka tawo. Wa ka mahibaw nga ang gipakita sa usa ka tawo sama sa usa ka buaya nga nagtuo kang nagpiyong ang mga mata. Pero mukalit kini sa paghambat kanimo. Nana. Gisugdan ko ng akong kaugalingon sa pagsalig nimo, Princess. Pus ayaw pakyasa nga akong pagsalig kanimo, okay? Nana. Dili lang pumukuyog, magpalingaw kong kaligo sa tinaw nga sapa. Magbawon ka na sad sa imong bino. Ay, naunsa. Ayaw lang pugngigod ang akong kalipay. Nana. Kuyog ko ninyo, Sir Dong Philip? Kabugo ba ni mo? Anong kuyog ka mga ka? Nagkamera si Princess ang maguyog. Tambawa nga gilin ako, no? Hey, higayon naman tayo ni mo, Dong Philip, sir. Okay, kuhaan na ko siya. O ko? Ikaw lihat man siya ang Nana Rosa. Ha? Hala! Arin lang gustig mo! Amping, Princess. Hinuon na aman si Sir Philip. Isalib ko siya kanimo, Sir Philip. Ay, kabala ka, Nana. Niya siya sa mga mayong kamot. Salamat. Kining. Kini si Bros, Nana. Mawala ko yung matiman mo. Oy, mao ba? Di na kinahanglan nga atimanon ko, oy. Dili pabaya ko tantong tiguwang. Musukol pa manig derbido. Tinuod ka, Nana Rosa? Tinuod ba do, Bruce? Okay kayo. Nana. Ari sa mi. Sige. Padayon, Inday Princess.
Amping, ha? Oo, Nana. Ari namin, Nana. Padayon. Princess, tara. Karon na Rosa. Sa may itong buhaton. Pagkuhag baso kay mag-inom sa ta. Ha? Inom? Oh, Sa may ito nun? di abot ko'y bahon nga bino. Inom ta. Sa? Okay, nianta sa Sitio Lumboy. O sa ubos kini nga bahin. Anita din ni magsugod sa ubos nga bahin. Padung sa babaw. Naglibot ang karsada ini. O 2 rounds ang paghimon. Mao ba? Mga naog ta. Oh, naong ba mga runners? Sige nagdagan pa ingon si babaw. Yes. Nakita ko, Philip. O saan? Sa tanaw mo, tungason kayo no? Kunya, muraon og kaduha. Ang finishing line, adtos kinatumyan. Then, tuwa dito ang mga audience, magtanaw ninyo. O saan? Kayo mo ba? Ha, Princess? Remember, 300,000 pesos ang champion. Second, 200,000. Third prize is 100,000. Dili ko mangandoy sa kadaugan, Philip. Pero maninguha lang ko. Princess. Nindot kayo ng inyong dapit, no? Yes, Princess. Kamu pa kitag iya, ani? Oh. Princess. May pagduda ka nga. Dili kami ang tagya din ng dapita? Kuan, kining... gusto lang akong maklaro kon ang tibuok barangay Manggahan. Kamu bagit ang tag-iya. Yes, Princess. Mao ba? So, sa sinugdanan, ani, kamu na gidi ay ang tag-iya. Yes, Princess. Mao kaya ako nahibawa nilang mami o daddy. Tuod kay, dito mo ko sa syudad nagdako. Mao ba? Okay, hay may mayog. Sugda na to pinagis pagdagan pa ingon si babaw. Okay. Okay kayo. Osman, ready na ka? Ready na, Philip. Okay, let's start, ha? 1, 2, 3! Tugaso na ba kayo? Palinghawan ko lang. Go, go, Princess! Go, go! Nisirit lang siya. Kusok sa timudakan. Nadiyan ko siya mga 20 metros. Dali! Go, go, Princess! Padayo lang, Philip! Agad-agaro lang ako siya. Ang ubang mga runners na nagtanaw na mo. Kutasoy! Osman, hindi ba kaya? Suwayan lang. Ang ubang mga runners, oh. Nangulong sila sa babaw ng bahin. Itanaw ni mo. Nita daw sila nga. Nagikutasan ako maayo. Kuha ka lang tingali sa practice. Mao nga ayaw lang pagpusta na ako, Philip. Tuwa na nga akong put up. Pero, dili ka namin yung danon ako. Mapildi man ko, huwag kaso. Mapildi man ang kwarta. Okay rin ko, basta na ako. Philip. Dili tayo magpalabi na na. Nahubog na ka? Medyo niliraw ng pananaw na ako. Ay. Dali ra day kang maluro. Ha? Nanarusa. Nanarusa, kinibaso. Ako nasad na. Hopip mamupuno. Bros. Og sa di pa dako imnon tanaw bagon sa akong buhaton, bros. It's ako kining baso sa ibabaw. Uy! Ops! Uy! Isaw mo! Ni apa? Binukso ka! Isaw ni mo siya magpil! Og ibalis pikas. Isaw ang speakers din! It's sa ibabaw. Siya yung magtang... Ni usos! Uy! Bahog! Kalit, ditangag mong baso! Hug! Wah! Bino! Unsa na? Bros? Awa! Ilib ko nimo na.
Kung si Sir Philip. Grabe! Musuka! Unsa? Musuka! Nga ba talent fee ka? Bagay tawag, 10,000 pesos, Mr. Mateo. Pero, tunga ta. Unsa? Unsa tong gisulti mo, balik ka ragod. Kung, saman. Okay kang tunga ta? Kurakot sa kang dako. Oh, kanang ako. Kanang ako ba? Ako'y manager ni mo. Nya, ako'y promoter ni mo. Ano? Sure ba? Unya tunga gyud di ay. Oo. Ano pagkangal gud kay ako may mo introduce aron makasapi ka. Basta ako'y bahala. 5,000 ako, okay ka? Okay. Sugot na lang ko. Kana. May abilidad sa ka na Rosa da. Si Istorya. Imo na sa baso. Ayun na. Sakto to ako, sakto to. Gamay pa kayong imong nainom. Uy, dawat. Hindi lang ko maghubog. Uy, ikaw sad. Iyo paghubog. Kay dili na niya ka magasyo. Ha? Mapalpak ta. Ako bang ipanghambog nga Nana Rosa. The Balancer. Mura di kong si Dennis Vergara. Princess, Oh, dito magkasaubang mga runners. Unsa may sulti nila? nagutanas lang ako kung entrante pa daw ka. Unya? Ako sangginan, apil ka. Nangatawa lagi to sila. Nagatawa sila tungod kay nakita nila nga. O pagani ka katunga sa pagdagan, mihangag na ka. Oh, mao ba? Patuga ko nung kag-apil. Unsam ko rin imong ikasustener. Di ay ba? Mamasin lang kugod. Nga maluya sila. Don Mateo! Don Maura! Ma'am! Sir! Naon sa ka? Bruce. Nakainom ka? Gamay lang. Unsa may tuyo ni mo, Bruce? Doon na may kalingawan ko gabi, no? Oh, yes. Presentation of runners. Aba. Doon na tayo icebreaker. Icebreaker? Doon na tayo makuhang magilingaw. Balancer! Balancer. Yes, sir! Siguro malingaw kayo ni. Pilay talent fee. Talent fee. Barato na. 10,000! Ah! 10,000? Malingaw ka, Miana, Bruce. Oh, kamuloy mag-ako. Malingaw mo! Kisipan. Hindi lang sulti. Pero, kurinig! Ako siya gitawag ko, the drunken balancer. Oh, the drunken balancer. Basta, sir. 10,000! May gabi, musalita siya. Salamat, Philip. Og, basin og mo sa imong nauna ba? Ayaw na pagpusta na ako, ha? Huwag ikaw saban. Nakataya na ko. Princess, Philip, gigunitan mo nga akong kamot. maragpildi ka. Bisag maangkuno pa ang kapilihan, pero daog ka sa kundugan. Oh, salamat. Og, manaog na ko. Kadit. Siya pag ito mo apli. Dali, dawaton di ka. Salamat. Arin ako. Kanindot siyang lips. Bahalag pili. Basta ako ka, princess. Sa siya, nganong nagluib ka. Nikanta na si Nana Rosa. Mahal mong labaw pagkanak ko. Unsay na kaniya nga wala ko. Princess, naakaramang gudi ay diha. Nahuman na mo susi dito. O, Nana. Misaway kog dagan dito. O nya, unsay resulta. Wa ko motiwas og dagan, Nana, oy. Diha ko kutob sa tunga-tunga. Kay dito ang ubang mga runners. Ayaw na lang pagdahom nga mudaog ka, haba. Wa man, Nana. Okay ra og mapilti ko, good. Pero usulti ati ka, may show ko karong gabi eh.
Unsa, Nana? Unsay show? Nalagi kay show. Doon naman kunoy presentation of runners ron. Unya usa ko sa mulingaw. Ha? Nana, ngano? Unsa man di mong buhaton? tanaw lang unya. Ug unsa akong buhaton, princess. Nana, tingalig, mawawan lang ta, ha? Ngano? Dut lang tag-uwaw. Di man tingali. Di man gani ta mahadlok og umo. Uwaw na ba noon? Nana, Oh, tuwa naman lagi tong minibus. gikuha na sila, Nana. Ato na kuno sila paingon sa sports complex. Mga sexy na kaayo sila, no? Nagsulob na para sa runner. Oo, Nana. Pero nag-jacket na lang sila og tag-as. Ug ikaw, di sad ka hibintahaan, princess. Way unay, Nana. Di man ni pag-unsa. Kay tanaw na ko way kumparason kadtong mga bayhana ni Moy. Ayaw, anak, Nana, uy. Prangka lang ko na unsa ka man. Nya unsa man sa man adto na ta? Okay, Nana. Magmotora ta. Oo, Nana. Uy. Auto nga puwa. Kasi daw, ra ba? Princess! Aring ka ba sakay doon sa kotse? Kamu si Nana Rosa. Uy, mao ba, Sir Philip? Dali lang mo, Nana. Uy, special di IB. Nana? Nagkainom ka? Ay, gamay ragid, sir. Nga naman dili mahimong nga musakay kung makainom? Wala problema, Nana. Dali mo, sakay mo. Oh, Bruce, asa naman ang imong giingon nga balancer? Paabot lang ma'am, paabot lang. Niya na to karon tong taon. Hinoon manihapon pa man. Mamanggan Antuan na si Mateo. Oh, si Philip. Wapa? Aron nga magsugod na ang dinner. Sugato na ko sa gawa sa complex. Dali na ka mo, Princess, Nana. Salamat, Sir Philip. Saan nang gidaan mo, Nana? Sudanan sa alcohol mo na. Sanitizer ni Do. Sure mo na ako, Nana, Princess. Oh, Philip. Dili man na alcohol, Nana. Bino man na. Ayaw pagsaba kay mabuking ta na unsa. Magsugod na sa dinner, Daddy. Okay, labing mayo iyo kay gipangutom na ang ako mga kumpadre. Kaganina ra kami nagpaabot kanimo, iho. Sorry, Daddy, Mami. Complete na mga runners? Kuan, kining samtang ang ibang runner nga kuan. Buti pa sabot imong runner nga si Princess Guzman. Gusto kong makita iyo. Asa siya? Daddy. Asa siya, iho. Ay nga do bang interesado ka man, Mateo? Gusto lang utang makakita, Maura. Pagpuyo, Mateo! Ayaw pa buta ha nga manghagis ko. Mami. Asa man ka gusto ka ipangyabo ko nirong mga sudan din eh? Gusto ka? Maura. Oh. Maura, relax, Maura. Ayaw yung kong surang-surang nga, Mateo. Asa man, gusto ka ko haon na kong Armalite? Mami, ako, nausaman mo. Kini nga bang mo? Tatay mga bisita, mura mo mga taga-squatter. Sorry, iho, si mami ni mo. Okay, mag-dinner na ta. Human, ang short program, then dance. Okay. Doon ako no'y icebreaker si Bruce. Doon ay mo show. Ha? Kisa man? Basta kay aduna ko no. Nangayo ka dito na kong talent fee nga 10,000 pesos. Kisa man ka? Hinoon, doon na pa tayo mga dancers. Na ay hip-hop dancers na to. Now, ladies and gentlemen, after taking our dinner, let's proceed to the next program. For the welcome address, help me welcome the one and only son of Don Mateo and Doña Maura, Sir Philip Sandoval. Hello? Hi! Hello! Kini nga tong kalihukan karong gabi na. Ante bisperas kini sa kasumaran sa natawan sa pinangga kong inahan. Mami Maura,
A big hand, please. And of course, with loving Daddy Mateo. Welcome, visitors. Welcome, our runners, and my special guests and participants of the marathon this coming Sunday. No other than Miss Princess Guzman with Nana Rosa. Okay, ladies and gentlemen, enjoy the night. Thank you. Mauna ka tuwa sa table number 11 ang ginganlan og Miss Princess Guzman. Bisag layo pero murag tanaw ko murag timgas nga pagkababae. Mateo. Yes, Maura. Ati man na ang imo mga kumpadre. Yeah, of course. Yes. Pagkadali bang nakamatikod sa kanahan nga Maura. Mga kumpadre, di ba tayo lang stateside kami, no? Okay? Yes, kumpadre. Okay. Nice one, kumpadre. Okay. And now, ladies and gentlemen, before presenting to you the 11 runners, let us welcome Don John Dancers! Don't act like you forgot. I called a shot. Oh, Bruce, imo reo. Nanarusa, lagi. Di po, imong salida. Ay, kung may record ba niya po ang salida? Sa? Still, ayaw na. Ayaw na. Nana, please. Nahibaw ko sa akong limitasyon, princess. Ayaw, kabalaka ko. Salamat, Nana. Asa kong dapita. Ikapila ko, Bruce. Naari ka sa tunga-tunga, Nanarosa. Unsim na sila karaner. Ha? Human sa unong karaner nga ipaila. Ikaw na yun! Icebreaker ka! Patik. Thank you so much, St. John Dancers! And now, let's start the presentation of runners! From the town of Flowers, from Zero, Miss Bruhilda, number 1! Did this baby know on our... Alright! After the 5 runners, let's have a break! Ako gihatag kanina si Bruce! Oh, si Bruce? Excuse me, ladies and gentlemen. Sorry kayo nga nalangan ko gamay. Tungod kay ang usa ka runner ni doon ako. Nakikila-ila na ako o nakadaig na ako. Ningon siya nga macho kuno kay ko. Akong lawas bigay na bigay. Mato niya nga buso kuno kayo akong bukton. Murag dynamite. Iyang hubo akong kasunis. Iyang gipaubos akong kasunis. Gipahubo. Unya, gihubo sa dako. Pagkakita niya, ningon siya. Wow, dynamite. Unya, gipaubos siya akong brief. Oh, gipaubos. Ako sang gipaubos, gihubo na ko. Paghubo na ko, ningon siya. Wow, rebintador. Bruce! Karaan na kayo na. Bantog ra. Padayon na. Asa na tong imong balancer? Karaan. Gani lang, Maura. Naipipila ng atawasan. Nakatawas ka way lami. Karon lang ikaw na. Ha? Di ko maglangan. Niyong! The Drinking Woman Balancer! Kinsa ba ka na ang busyo, Princess? Tanawa lang. Uy, si Nana Rosa ka na. Nana, karon mga kaigsunan, tanawa ninyo! Punoon sa iyong buhaton. Ha? Triangle nga porma nga kahoy. Ha? O may baso. Gibutangan og dino. Gibutangan sa tunga. Ha? Gibutangan niya sa tunga, ha? Oo, sa triangle gibutangan niya. O may stick. Oo, tanawa ninyo, tanawa. Iyang giisang triangle. O nga baso. Ha? Ang baso nga may iksor, gabino. Nas, kaliwa! Wap! Shop! Tanawa! Yung gipatuyok-tuyok stas! Ang triangulo! Og! Wamo ang baso! Pak!
Si Nana, uy. Karaan naman na. Pero nagkahilig siya na. Saan siya edad? Nakita na ninyo mga kaigsunan! No, mga kaigsunan! Na, nisiyaw pang drunken woman. Bouncer, nisiyaw! Ay, nisayaw siya! Nisiyaw! Oh, maura, istorya ha! Nisiyaw siya ni Gara! Mo'y pasabutan na! Nay, nisayaw! Oh, nagpatuloy-tuloy paghihapon sa kahoy ng triangulo! Di pa dito yung kang triangulo din ang baso na may bino! Nasunga-tunga na ba hinog? Wag yun mahugin taon! Wag yun! Wow! Hindi pa hunong! Di gulitan ang baso! Karoon mga higala! Tanawa ang sunod niya buhaton! Tanawa! Onsa kay sunod niyang buhaton, Mateo. Tanaw lang. Tanawa rin yung mga higala! Tanawa rin yung! Karoon! Yung isa baso ba ingon sa babaw? Whoops! Yung isa! Pinagisi mo! Tanaw! Pak! Pak, maura. Ikaw lang diha. Karoon nagpapak! Karoon mga higala! Tanawa ang sunod niya buhaton! Nilukso siya! Whoops! Ang baso! Mahog na! Pero! Ay! Gisaw siyang tail! Pak! Maura. Yup! Huwag ka naman higala! Tarawa! Ayaw, di mo palipat! Ituki rin yung bayo! Whoops! Di sana baso! Gibalis big ka sail! Tuwa na! Pak na pon! Pak, Maura. Huwag kang! Wala na, gitakyan na baso! Gitakyan! Pahingos babaw! Whoops! Gisaw-saw tanga baso! Gisaw! Huwag yan po nahog! Papak! Huwag na! Tanawa! Nagkausos ang baso! Mahog baso! Whoops! Ay, gidritsog tungab niya ang baso! Huwag mo nga! Pagkahuman! Gitangag! Gidritsog niya tangag! Maura na istorya ha! Nagkakulingawa! Gidritsog niya tangag ang baso! Pagkahuman! Ay, giinom ang sa baso! Papa! Nawa na ko eh! Nakita na ninyo? Nakita na ninyo ang drunken woman balancer! Nana Rosa! Kau ba ni Princess Guzman? Pak! Mga kaigsunan! Pak! Maura! Salamat ninyo. Unsa na, lingaw ka sila. Salamat, Bruce. Naligaw ko. Niya ang imong talent pay nga 10,000 pesos. Salamat, sir. Patik! Di aragi mong 5,000 pesos. Salamat na Rosa, salamat. Kwarta! Alayo na dayon lakaw na kay tingali makitaan kanila nga nangayo ka. Mo ba? Bitaw. Okay. Distansya ko. Nibiya na ay. Nibalik ako. Rosa ka to ang imong pagkaan. Yes, sir. Ako si Don Mateo, kauban ka di ay ni Princess Guzman. Oo, sir. Punan ako ang imong premyo. Ani ay laing 10,000. Oy. Bonus. Salamat, sir. Nana Rosa. May gihap nga lain si Sir Mateo ni mo. Bonus niya nako, Bros. Salamat kaayo, Bros, ha? Salamat. Wadi ko bahin Nana Rosa. Way problema. Hatagan ka. Ayaw, bros. Oy. Kang Nana, Rosa ka na. Punahan ko pa na. Congrats, Nana. Salamat, Sir Philip. Huwag ko magtuo nga. May tinaguan ka rin abilidad. Ligaw lang, sir. Well, ladies and gentlemen, padayon ta sa pagpailaw sa atong mga runners from the town of Stars, gikan sa lungsod sa Bituon, si Diana. And now, the last but not the least, number 11, Princess Guzman. Princess Guzman. Escorted by no other than Sir Philip Sandoval. Gi-escortan ni Philip. Mateo, naunsa ka ba?
Nganong murag ni sulimbad man ang imong mga mata. Eto nga dak. Ano bang nag-escort man ba na siya niya naging love princess? Oh, kayo sa may diferensya. Usa nas contestant ha sa marathon. Unya siya ay organizer. Magkaingon unya ang uban nga doon ay bias. Uy, bias nga mahitabo, Mateo. Ang kuhaan og base mao ang kinakusgan nga mudagan. Di ba? Di lagi, basta organizer ka, di jud ka mo bakita nga doon na tayo ginapigan. Ano yan sa may gusto nimo? Dili idayon. Kaya mo gunit pa sa microphone. Akong i-announce nga dili madayon ang contest sa dagan. Gusto ka? Ayaw lang sad. Oh, mao magani. Usa ka ba murag bata ani? Maura. Ate man ang imong mga kumpadre. Wala ikaw at di man sa naging mo mga kumadre. Dili kay sigihan lang ko di mo bantay. Alright, ladies and gentlemen, it's time to dance! Maglingaw-lingaw ka! This is in connection with the birthday celebration of Madame Maura Sandoval. A big round of applause, please! Oh, thank you. Alright, everybody, requested to dance! Dance and dance! Enjoy the night! Come on, guys! Princess, excuse na. Dulo na ako ang mga rapos. Go ahead, Philip. Nana Rosa, excuse. Papadayod lang dong, Philip. Malipayon kaayo sila si Don Mateo o Doña Maura Nana Rosa. Oh, princess. Sige, padayon mo sa inyong kalipay. Ibasin ug moabot ang higayon. Nga kamo na sad ang magbangutan. Nana Rosa! Oh, Bruce. O saman, mangayo na po ka. Ay, dili na Rosa. Kung dili, ni ako, arang manayaw ta. Oh, sayaw na lang, why problema? Tadanayaw ta. Let's enjoy the night. Okay. Nana. Manayaw, mi princess, okay? Tara, Bruce. Dali na, Nana Rosa. Nakita na ko sa palibot. Kadaghanan sa ilang mga sakop. Pulos doon ay armas. Maklaro kayo nga mga armado sila. Bigo na gid ang persa nila ni Don Mateo. May sinyasan ko ni Don Mateo. Nana Rosa? Kumbate, Bruce. Kumbate. Kuan kining mangundang una ta kay gitawag ko sa kong amo. Mao pa. Okay, why problema? Okay, Nana Rosa. Ihatod ka dito sa imong table. Ayaw na. Sa tiguwang kay ihatod ako na lang. Padayon na lang. Okay. Excuse me. Mubalik na lang ko sa among table ni Princess. Don Mario, sir. Ano sa isubo? Playlist din ang music. Sweet music. Okay. Gusto manayaw nga kung mga kumpare. Dili may gusto na ng disco. May problema Don Mateo. Ikaw na ko na. Ako katuon ang disc jockey, ha? May lista na kong music. Sige na ko na. Buhat na ka ron tayo. Reglado. Sige. Arin ko, Don Mateo. Pagdali. Gustong manayaw nga kung mga sakop mga kung mga kumpadre sweet music. Si Maura, nauyon sa disco, ni sayaw sa dumayo. Uy, si Ma'am Maura, pwede bang nakasayaw? Kondisyon kayo? Yes, ma'am. Ingna ang desk jockey, di. Padayon sa music, ha? Disco, gihapon, kinalingaw ko. Nalingaw pa sa kayo nga ko, mga kumare. Ang disco, or cha-cha. Sige na. Cha-cha na mo. Giahak na. Isa may kong tumanon, ani? Si Don Mateo o si Don Maura? Unsa pa may imong gipabot, Bruce? Ligaw na. Pailis di og cha-cha. Cha-cha, okay? Yes, ma'am. Sige. Stilan na. Wag yung pinay mahima ni. Matuman yun ang mandro ni Ma'am Maura. Shit. Abo mo ang Bruce. Nag-chat siya na mahinunag mayo. Sweet music ang kung di pangayo. Nag-chat siya. Labi-abiyang nakakiki ay nilang Maura. Chat siya number sheet. Bullshit. Si kumpadre, nag-ipis. Kumpadre Alvin. Salamat. Here's your glass, compadre. Thank you, kumpadre. Sayo, kumpadre. Sayo. Di ko kamawa na
Chacha ko. Pero sweet music, okay. Kana nung tingal. Okay, pailis na to, kumpadre. Si Bruce, niya sa paingon na rin. Pailis na to. Usa Bruce, usa Maura. Si Mamaura mo yun, nagbuot na. Siya mo yun, nagmando na ako. Sweet music, kaya kong giingon. Unya, kinsa may akong tawuro nini. Ikaw, si Mamaura. Tanaw, lingaw kayo siya. Lingaw kayo, atras sa bante. Shit. Ay, tingnan na. Maura ba na ang birthday celebrant mo? Ini kong mananang chacha, pailis di. Kana noon, okay. Pero, si Idon niya Maura lang una ang matuman. Lingaw kaayo sila, Nana. Oh, princess. Ug klaro gid nako ang dagway ni Don Mateo o Doña Maura. Unya, unsa imong nataro? Sa ilag mga dagway lang daan. Sungay na lay kuwa. Nana, Og si Philip. Bisi nga nag-atiman sa ubang mga runners. pasag din na siya, Nana. Anyaon sa man magdugay pa bata. Unya na lang taod-taod, Nana. Pero mag-agad ang kita ni Philip. Tungod kay ayamang kotse ang atong gisakyan, good. Gibilin man na to ang atong motorcycle. Sige. Magkalingaw lang muna kong inom dire ha. Ayaw palabi, Nana. Ayaw ka malaka sa ako dagigon. Nahibaw ko sa akong limitasyon. Baby, I wanna show you how. Oh, mga kumare. Ilan na sad. Relax lang ko na ta. Mamalik ta sa tong table. Oh, di ba na yun ang atong panag-inom, okay? Yes, comadre. Alright, ladies. Sulti lang ko sa inyong gikinanglan din niya, okay? Drinks, no problem. Some more beer, please. No worries. Hey, waiter! More bottle of beer. Hey, Sir Philip. Imo kitong gi-escortan si Princess Guzman, no? Usa to sa atong participant. Ako lang gikuyugan sa pagpasok kay medyo ang giuwawon. Mao ba? Murag imo siyang favorite da, Sir Philip. No, dili ba yan? Pero nahibaw ko nga di gito kadaog punta ninyo. Yes! Never! Nana, ato na ako sa restroom, ha? Oh, sige, padayon. Biyaan taon na ka. Uy, si Don Mateo, may aksyon na doon din. Pero, ni Hunong paglakaw ni Princess. Pagkahinampak. Milagaw si Princess. Eto tinggal dito sa restroom. Bantayan ko lang mahibalik siya. Salamat kay murag nahawasan ko. Daghan magod ang tubig na ako nainom. Mabalik na ko dito sa kawas. Hey, Miss Princess Guzman? Oh, yes. Ikaw to ang contestant number 10, no? Miss Indera? Yeah? You will never win. Ha? Di ka mo daog sa tong lumba sa dakan. Paborito ka na ba ni Philip Sandoval? Oh, ipanikuro ko nimo. Dili ka mo daog, kasabot ka? Ha? Lihok lang og mo. Kay mo lihok lang sad kog ako. O kung ikaw ang madaog, itunol ko ang akong kamot. Aron pagpahalipay ka nimo, Miss Indera. Basin og nang ambisyon kang mahimong Mrs. Sandoval. Nasayop ka, Miss Indera. Never nga mahitabo ka na. Hope so. Basta kay panikuro ko nimo. Dili gid ka mo daog sa tong kompetisyon sa dagan. Giantam ko ng daan ang pagdawat sa kapildihan, Miss Indera. Ugwa na ko una-una ang pagdaog. Pero may interest lang ko sa pag-apil. Excuse, Miss Indera. Ayaw una. Nagkisulti pa ko nimo. Gihugtan ko di mas pagkunit. Luagi sa pagunit ang akong bukton. Ayaw kog insulto ha. Ayaw kog insulto ha nga mubiya ka lang nga nakigsulti pa ko nimo nakasabot ka. Gisamutan ni kugot ang pagkunit. Ingon sa hapit ng mudot ang imong kuko. Unya, nga naman. Gilubag di mong akong kamot. Not so easy, Miss Indera. Please, may respeto ko nimo. Ayaw kong trataha sama sa imong ulipon. Okay? Thank you. Bye. Kalit niyang gilubag ang akong kamot.
Shit, kasakit. Shit ka, princess. Basta kay dili ka mo daog sa tong lumba sa dagan. Dili! Oh, si Princess. Ana. Nibalik na siya ang table. Good. Yan na si Maura. Okay. Nalingaw siya sa iya nga parang inom siya mga kauban. Higayon ko lagi. Makasayaw na ko kang Princess. Nga akong kung patayuhan ko rin. Okay. Manudlayo na ako. Este mga kumpadre, excuse na ha. Musaya ko kaniyo magpahuwas ko gamay, okay? Padayon, kumpadre. Okay. Thank you. Magsayaw na ko ka. Bullshit. Si Philip may unang mikuha o mao'y nakasayaw kang Princess. Bullshit. Mo diretso lang muna ako sa restroom. Mauwaw kong mabalik og lingkod. Bullshit. Oh, Senyor Mateo. Senyor, okay na? Imo na higayon. Sweet music na. Hilom. Music na. Ay, palabini mo ang ilang gustong Maura. Pero, inyo na. Ayun, lingkod na sila si Ma'am Maura. Niya, tuan masat. Gipares mo San Philip. Muhari pa ko sa restroom. Litsi ka. Ay. Isapot si Don Mateo. Ano ka? Ayog sabta nga nagpahaba ko nimo ha. No, nisulti lang ko nimo nga. Iyagi kong giduol og gingnan ko niya nga dili gid kuno kumudaog sa umaabot nga lumba sa dagan. Asa na nila? Ang number 10, si Miss Indera. Baba. Mao na ang bet ni Mami Maura, si Miss Indira. Mao ba? Yes, Princess. Pero ayaw ka. Laban lang. No problem. Ako sing giingnan nga andang pumudunol sa akong mga kamot aron pag-congratulate niya sa higayon nga siya ang himong kampiyon. Good. Og mananghit ko nimo nga mga 20 minutes from now, mamauli na kami ni Nana Rosa. May problema. Ihatod mo. Ayaw nagbiya imong mga bisita, uy. Si Bruce lang ang mahatod na mo. No. Ako gid mismo ang hatod niya. Salamat. Pwede o makalingkod ako? Sure. Niundang na mus pagsayaw. Oo, Nana. Og tuan na si Philip. May balik na siya ang ubang mabatada. Sa ato pa do na di ay nasuya ni mo karong gabi una. Klaro kaayo, Nana. Kanan si Miss Indera, mao ang bet ni Doña Maura. Iya kong gibuli. Nga dili ko makadaog sa umaabot nga lumba. Ang gikalagutan lang ako, kay miingon siya nga, nang ambisyon ko nga mahimong Mrs. Sandoval. Unsa? Hilas kaayo? Nagtuo siya nga mahimo kong Mrs. Sandoval? Never! Relax, princess. Hinumdumi nga kung magpaswabi ang kasuko o kalako, dili ka mahinandong sa angay ng buhato. Salamat, Nana. Hoy, mga Marge. Enjoy the night, ha? Sige, parayo mo. No problem, Park. Enjoy. Salig na siya kay nanay si Mrs. Miss Prince Guzman. Usa. Bawi part. Bakit? Basta nada mo siya. Musayo sa mi. Musay gusto ni mo. Maro ka. Imo gina. Tahimik lang kayo, ha? Pagkuha pa tayo dugang ilim nun. Oh, no, more RH. Okay. RH. Duwag ka case. Hey, waiter. RH. Duwag ka case. Pagkamuisit ba yan, kero, makay-kayo ron tayo kung sayo kang princess, pero nag-disco na sa kahinampag ba ni? Pero Mateo! Kung sayo lagi? Buisit. Mus, papulihin ako dito. Ha? Papulihin? Ano nag-disco naman sana? Sweet number. Okay. Bailis na to. Oo. Alingaw naman sa Ma'am Maura. Ay, pagdali, sina. Yes, sir. Kinahigayon ko na manudlay ko kusama. Nandong kumaayo. Ang akong perfume. Pasinit ko kamay.
Ikasayaw ko na gusab si... Ikasayaw ko na yun eh. Ikasayaw ko na yun si Miss Princess Guzman. Kumananing sudata ha, mamauli na ta, prinsesa. Oo, Nana. Nanangit naman bitaw ko ni Philip. Murag maayo nang ikatugay, hapit na ba na alas 12? Punan pag yun nga nakainom ka. Nalipay ko, princess. Nalipay ko. Nana, gusto na. Uy. Princess, niapay ko din ni si Don Mateo. O tuod, niya siya paingon diri og gitagbo siya ni Philip. Pagkay nampak ni Tagbo, si Philip na siya ni Tagbo. Iho. Napugnat sa pwede, klaro tanang ni pwedeng makigsayaw ko si Umpet kan princess. Kigsayaw ko, makigsayaw ko. Nangin lang ko ni Mudo, okay? Sure, Daddy. Okay, salamat. Salamat kayo, ha? Okay na ka? Nanggit lang ka ko. Sige, okay na lang. Bantay ka lang ni Mami, ha? Ako nang bahala. No problem. Go ahead. Bantay Mami din, ha? Okay. But remember, Daddy, she's mine. No problem, She's Iyo. mine. No problem. She's mine. Easy. Niya nagid siya padog diri human nilag istorya ni Philip. O, Nana. Matag higayon nga makakita ko niya, Nana. Dili ko kapugnan ang akong gibati. Princess, kanita ang utok. Dili pa karon ang panahon. Yes, Nana. Hey, can I dance with the beautiful lady? Oh, sure, sir. Thank you. Kabot mo. You are so nice. I like you, baby. Really? Woman ko ang imong gabi. Name it, and you will have it. Sorry, sir. Pero dili ko payong nga huwaman tungod kay ni Owan. Oh, Miss Princess Guzman. Yes, sir. Pasigwa ka makailan ako. Ako si Don Mapio Sandoval, ang amahan ni Philip. Nakailan ako nimo, sir. Oh, then can afford to say that. Sir, I'm sorry. Sa laing babae lang panghuwam sa ilang gabi, sir. Don't worry. Just kidding, Princess. Oh. I'm sorry, Sir Mateo. Oh, it's okay. No problem, eh? Salamat, sir. Usbon ko, I'm sorry. Oh, don't say sorry. Ay, kabala ka. I can forgive, but I can never forget. Sir. Nice to meet you, Princess. Oh, salamat sa imong pagsalmot sa umabot na kalihukan. Lingaw-lingaw lang ning ako, sir. Pawa sa kalaay ba? Naibaw ko. Dili ko makadaog. Tungod kay kadaghanan ani nila pulos mga runner. No. Yeah. Everybody has a chance. May chance ka. Huh? Sir? Yes, Princess. May chance ka. Oh. Daddy? Excuse. Yes, iho. Ipangita ka ni Mami, Dad. Oh, mau ba? Okay, iha, Princess. Thank you, huh? Philip, take good care of Princess. Of course, Dad. Thank you, iha. You're so good, iha. Bye. Nagkasayaw rin mo, Daddy. Nidool man siya nako. Ang naman akong balibaran. Imo ko tong daddy, dili ba? Yes. Buotan ang imo daddy. Oh, buotan ka na ako, Daddy.
Mateo, Oh, yeah. nakalugar gyud ka. Saan sa ba? Nakagakos gyud kag batanon. Ay, respeto lang katong ako sa pipila ka mga bisita. Mao ba? Guest ka na ni Philip na unsa ka ba? Gilain man mo una-una. Oh, okay. Okay, tara. Manayaw tag tanggo. Ay, pangitalag laing pares, Maura. Kailan ko ng tanggo-tanggo. Musa-muta katiguang anak. Unsa? Okay. 30 minutes na lang, undangon na ninako. 30 minutes na lang. Aron may oras pa kami sa among duwa sa Madyong. Sayuha sa undang ni Dunia Maura, eh. Sakto naman siya, bros. Nalingaw ng mga tao. Pero murag, mahimuot ang imong daddy, da. Murag wa siya magkasupak sa gusto ni Mami. Bisultin mo itong daan si Mami nga ipaundang niya sa'yo. Aron na magkaduwa pa sila sa Badyong. Magkaduwa sila silang kurom siyang mga amiga. Daan pagib ko. Ipahatod ng mga runner, bros. Oo. Ready na. Tuwa na ang minibuses. Ipandam na. Nga, mahatod dito sa rest house. Good. O gagko silang ihatod si Princess o ngayang Nana Rosa. Sige. Sir Dong Philip, mag-escort lang ko ninyo, ha? Magbuto lang ko. Okay, salamat. Magdiwas na ito mga kumpadre. Tawas uno na ito ng duwa ka long neck nga General Walker Black, okay? Mateo. Dali ra gud una. Ngano, Maura. Dali una. Excuse mo na mga kumpadre. Ngano? Tanawa ra gud. Na ay duha ka tawo nga namutos og pagkaon nang hipos sa mga lamisa. Miinit ang akong ungag ng kanila. Hoy, kamo! Sir. Wa pa mo matagbaw nanguha pag yun mo, ha? Papapasayluwa taon, Mr. Luwa! Kaluoy sa tiguang kitang paro sa imong daddy. Dalaw na ka mo. Iadura ka yun iyang kitang paros o giyata ka ng tiguang. Batog kasing-kasing. Salbahis ka doon, Mateo. Okay, Princess. Hey, Nana Rosa. Relax lang. Relax, ha? Huwag kaso na. Huwag kaso. Nga naman, Bruce. Unsa man tayo tayo sa tiguang? Ay, nanguha o pagkaon. Para ka na, ra. Ingon ni Ana, ang grabe naman sa duwi. Ito na si Sir Dong Philip. Luoy kayo, no? Para pagkaon lang. Naginupra naman sa dilang pagkaon, di ba? Ay, di man gusto si Don Mateo. Anong tao nga, mangawat. Og siya lang ang mangawat? Ha? Unsa to? Day Princess? No. Wa, Bruce. Nana, mamauli na ta. Pahibaon ako si Sir Dong Philip, ha? Manakay na lang sa minibus, Bruce. No. Maglain mo, ha? Si Sir Philip ang muhatod ninyo. Hindi na ko gusto ng inyo, pari Usbon. Nakasabot, ha? Daddy, please. Gusto na. Iho, ibaw ka ba? Ipakaon pa na sila. Uliya, manguha pag yun. Daddy, napay mga bisita. Napay na bilinuwi mo mga kumpadre. Ay, kabala ka na nila. Magkasabot na sila na ako. Manong, Nang, sige. Pamauli na ka mo. Sipok ting ako. Ay na mong pagbalik, ha? Dad, gano'ng magkakahiblan ba di mo? Ayaw pangutan na, Philip. Basta kailang sipok ting ako. Sir Dong Philip. Sila si Princess. Mauli na. Okay. Dad, ikaw na, ha? Ihatod ba lang ko sila si Princess? Sige. Palayo lang, Philip. Sir Don Mateo. Ngano? Kuan ba? Kanang pastilan ay. Unsa? Nakagakos do kang maayo kang Princess, no? Shit! Sir, shit. Wa tingali makaila sa hingpit si Princess nako, Bruce. Ngano di ay? Giinsulto ko.
Ha? Insulto ka, Sir Mateo? Giyon sa mga pag-insulto, ha? Ayaw nagpakisayo ta. O ayaw sulti si Philip nga giinsulto ko ni Princess. Sultihan mo gani si Philip, kalabot sa kong gisulti nimo, nasayod ka nag-unsay mahitabo kanimo, Bruce. Dili, Sir Don Mateo, Sir. Dili. Okay, diyan na ta. Kredit ha. Salamat kayo, Philip, ha? Nana Rosa, dali na. Ay, salamat. Salamat, Sir Dong Philip. Okay na gina, Nana Rosa. Okay. Pahimutan na mo siya inyong kwarto. Ug masayo sa buntag na magandam sa inyong pamahaw. Mag-start ang pamahaw 7 to 9 a.m. Alas 7 sa buntag hangtod alas 9 sa buntag. Oh, salamat, Philip. Okay. Sorry rin sa natabo ganina. Nakakita tingali ka mo sa kibati daddy na itong nangunghag pagkaon. Oh, nakakita mi, Philip. Oh, sorry kayo. Sige. Mahimong magpanayon to sa pag-enjoy. Kilid sa suba na yung mga lamisa din ha. O may mga dim lights. Magkainom-inom ta. Magka-coffee, ice cream, or noodles. Kakamo na lang, Princess. Kay matuhog na ko. Okay ka ba din Princess? Yes, okay ra. Hindot kayong palipot. Mabati nimo ang dinagaa sa tubig sa suba. O gunya, nihinay og silang ang buwan. Nga naglusot ang iyang kahayag sa mga dahon sa kahoy. Yes, Princess. Hello, Miss Princess Guzman. Miss Sindera? Mga higala sunda kanunay ang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Iampo ko ang kalagmo. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Liage Ispares. Spinner, Randy Nakurda Tayad. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nakurda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 2 sa Iampo ko ang kalagmo. So kuha na po tani. Mag-arrange sa putag sugod sa part 3. Di madadali ni kay ato pang i-review edit kay ang copyright lagi. Ang pobreng milenaryo sad part 3 na tahapit no. Kinalan pa tong kuanon pod. Trabahoon. Di lang ko makasaad nga maka-upload tag duha-duha sa sang adlaw no. Kay kinalan tarungog edit ba. Kay kapoy ni mag-edit kan siya dinalian bitawon siya makapiright masayang man nig-upload dako og kanang load ang magasto nig-upload ba mga tag 3 gig kay taas man 2 oras kape no apit mo 3 oras kaning uban no so nig-upload ako makapiright siya pwede nighanang copyright kay wa matarong og edit ba masayang ang load nga tag 3 gig madelete man akong pugos ang mga video kay black man no otro na po akong edit no mga ka-listeners. So balik kong edit. So tarungon jud para ni-upload balik ma-okehan siya nya dili sad sayang ang load no. Kay ma-okehan naman. So magdali-dali kong edit upload dayon ja wa pa ma-sure to okay na ba. Resulta dugay kayo ang pag kanang kuan sa YouTube murag i-processing pa ba processing scan siguro nila ug wa bay copyright dugay paabot mabot pag inuras pod oras pod mo labay bago na ma-okihan nya resulta ma-copyright mausik imong kahago atubang edit nya upload dugay kay paabot processing pa dugay kayo resulta nya copyright ilabas i-block pag yun mao na hinungdan mga ka-listeners nga usas makalabad sa ugit kay makadlaw na nakuha ng pinaabot ba kay gusto nako nga ma-upload na anang
maong adlaw unta pero makadlawunan makapirait pag yun mabuntagan mahapunan no. So mao to mga ka-listeners no akong explain ninyo aron makasabutan mo no sa mga labi na tong mga magreklamo bitaw di lagi pumutan ako sa vlog mo no di makasabot kay di pumutan ako sa explanation no. Gawas lang sa mga tinuod ng mga listeners kay balo na sila nga di lalim no. Kay balo na sila mosabot. Labi na nga naay mga ads makasabot sila nga dili mo escape kay para makatabang sad. May na no makapaludlod ba. Kay di man po pwede sa magsigitag salig pangayo kisa to manghatag load. Di man po pwede. Maiko gani ko mudawat sa gihatag ni Ma'am ani ko ani Angie Di Binagrasya. Maiko ko mudawat kay ang giyahang GCash ko no nahurot sa Google. Mao na nahurot iyang sulod sa iyang GCash ba tungod sa Google payment gikuhaan sa Google ba automatic ang iyang GCash. Okay. Muna nga dyan ang hatag pag siya na kong pangload maikog kumudawat kay gikuha na sa Google ang iyang kuhaan po iyang kanang iyang GCash automatic nga gididakan sa Google. Itong nag-search ko sa YouTube ana mga ka-listeners ba say sulbad ana daghan man nakasuway nga na no kanang magtaka-taka kag kuan sa Play Store ba no masig mga subscription siguro no sa mga sa Play Store ba na mga apps bitaw nya ang resulta na makaibaw nga nay bayad ay dili day pre ang mga apps automatic si Google may mo deduct sa imong masudlan imong GCash no. So mo ni tabo sa kang Angie Di Binagrasya no sa nakatan-aw ko sa mga nasa YouTube mga kuan ba nakasuway ingon ana nga kaso ba nga madidakkan og kalit ilahang GCash sa Google payment no. Naghan nakasuway ingon ana no tungod din na sa kanang kuan kag Play Store ba dinay mga apps ana dili libre. Ja kay konektado imong number sa Google GCash matik ang Google mo kuha no. So mo ni nahitabo sa kang Ma'am kang Angie Di Binagrasya no. Inaot masulbad ng iyahang problema no. Pero akong katambag niya nga di na lang niya sudlan iyang GCash kay para di makuha sa Google. Kay ug naisud iyang GCash automatic man kuhaon sa Google. Arkansi kayo mapay di na lang sudlan no. Nya mo din akong tambag no di na lang niya sudlan kay dili ma-automatic kuha sa Google ba kay basig na asay mga apps adto nga naka-subscribe pa nya mangayo og bayad monthly nga na sa bidha no weekly ba unsa da no. So ang gyud niya i-unsubscribe siguro ng maong mga apps na mga ingana ba. Yan po paranaw niya nga video sa YouTube no parte na mga kaso nga mga nakuha na gilahang mga GCash nakuha no. So nay video na sa YouTube no nga mga nakasuway og yunana sa sulbad no. So inaot matan-aw to ni ang natanaw na din niya ako no. So wa sa kay bagong saon gyapon no. So mo na lang na ang buhaton di tani mo sudlan imong GCash. So mo na akong tambag ni Angie Di Binagrasya no nga ayon lang gid sudlin imong GCash pero di na makuha sa dili ma automatic o kuha sa Google ba. Kay sayang imuhang pundo ha nya kuhaon na sa Google no. Angie Di Binagrasya. So mo na akong tambag lang no. Salamat kayo po sa imong paghatag no. So ayon na lang panghatag sunod kay dili makuha na imong mga pundo sa kuan kay automatic naman sa Google naman kay murag siguro naka-register ka gana ba sa Google ba. Mga Play Store nga na kay kasagaran karon naka-connect man na sa Google ang mga Play Store bitaw mga unsa nga apps ba. Okay. So mo to mga listeners, thank you so much for watching og salamat kay subon ako Ma'am Life Journey. Salamat kayo kaninyong tanan mga listeners. Thank you so much for watching. God bless itong tanan.